lang siguro, magtanong lang siguro siya, tapos sagutin ko sa aking makakaya. Sige. Sige. Yan. Ito, Okay na yan. ito yung kagandahan ni Jerwin Rosales Kasi nasabi niya kanina na yung meaning ng verb is mali yung meaning na nakakatawa. Bro, pasensya na hindi ko pinost yung ganang klaseng ni-reels ko bro kasi ayaw kong baka ma-underestimate yung knowledge mo with regards about grammar. Naintindihan naman kita. Pero pagkapatungkol sa faith, kung ikaw ay nagkakamali, talagang ipopost ko yun. Pero yun, mo na yun. Sige bro, magtanong si Brad Jando sa'yo at sasagutin mo sa abot ng iyong makakaya. Sige bro. Abot kamay ang langit. Gayon. Sige, bro. Sige. Go. Okay, ang unang tanong ko sa iyo, brother Jerwin, bakit nyo tinuturo na ang 2,300 days is equivalent to 2,300 years? Meron bang ebidensyang nilagay sa Biblia na ang 2,300 days ay uunawain na 2,300 years? Meron o wala? Meron po. Ayon sa nakasulat sa Daniel 8:14. Okay, next question. Meron bang sinabi sa Daniel 8:14 na ang 2,300 days ay 2,300 years o wala? Meron nakalagay bro, 2,300 years bro. Yun ang nakalagay doon bro. Yung tinatawag na buntag, umaga at gabi. So hindi man yan litra por litra bro. Yung, pag sinabing... Ano yan bro? Buntag, umaga at gabi. Yun, i-reels ko yun. Buntag, umaga at gabi. ba? So ang ibig sabihin, ang ibig sabihin bro, kapag sinabing day and night, ibig sabihin years yan. Years. Hindi ibig sabihin po, kundi ipinapayag po dyan na hindi siya literal. Pinapayag dyan na meron talagang symbolikal yan. No? May pinaparating ba? Yun na nga. Ang nakalagay niya kasi, day and night o araw at umaga at gabi. Araw at gabi. So ang tanong niya, pag ginamit yung term araw at gabi, yun ba ay year? Year ba ibig sabihin nun? O literal na day? Depende bro kung sa anong ibig sabihin, depende kung anong pagkakaintindi bro. Basta sa amin bro, sa nalalaman ko, pag sabihin mong may mabasa ba na 2,300 years, yun, meron talaga mabasa. Yun ang sagot ko bro. Okay. Actually, tanggap mo ba bro na sa Biblia walang sinasabi sa Biblia bro na ang 2,300 days ay 2,300 years? Hindi ko tatanggapin bro kasi ang pagka-inintindi namin yan sa aming doktrina, hindi man yan literal. Yun na nga. Sa inyong doktrina. So, ang tanong ngayon, dahil doktrina nyo yan ba ay turo ng Biblia na ang 2,300 days is kilalanin 2,300 years o wala? Yes, turo talaga yan ng Biblia. Turo daw. Kasi mababasa man natin dyan sa numero Ezekiel ba siguro yan? Ezekiel, saan ba ito? Ezekiel 4? Buntag, 4:6. umaga at gabi. Sige. Sa Ezekiel 4:6 bro, may binanggit ba dyan na 2,300 days o wala? May sinabi bro na ang days ay year. Hindi. Kaya hindi siya literal bro, symbolikal siya bro. Ang tinutukoy sa Ezekiel 4:6 na day is a year, yun ba'y tumutukoy sa 2,300 days o hindi? Pwede. Kasi yun ang paniniwala namin. Saan talata bro sa Ezekiel 4 na sinabi na yung day is equivalent to year ay tumutukoy sa 2,300 days? Kaya ang sabi ko bro na hindi yan literal, symbolikal yan. Kaya hindi mo talaga mababasa yan kasi symbolikal. Ay bro, kung mabasa ko bro na iba ang tinutukoy sa Ezekiel, iba ang tinutukoy sa Ezekiel na na days is a year. Pag nabasa ko yan bro, aminin mo hindi tumutukoy sa 2,300 days. Basahin mo bro kung may nasabi ba dyan na hindi tumutukoy sa 2,300 years.
Sige, basahin. Ito. Ezekiel 4:6 mismo ang sabi dito, pagkatapos bumaling ka sa kanan at pasanin mo rin ang kasalanan ng mga taga-Huda sa loob ng 40 araw. 40 araw, 40 days. Ang isang araw ay nangangahulugan pa rin ng isang taon. So, ang ibig sabihin dito, yung 40 days. Hindi 2,300 days. May Tama, nabasa ka ba dyan, bro? May nabasa ka ba dyan na yung 2,300 years ay hindi kasali? May nabasa ka? Hindi ka masali kasi 40 days to eh. Kaya Ang sabi 40 days. Pagkatapos, ito sinabihan si Ezekiel, bumaling ka sa kanan at pasanin mo rin ang kasalanan ng mga Jerwin, taga... pag si Brad Jandoy nagsasalita bro, sana naman para hindi tayo magugulo, sapaw bro ha. Sige. Ulitin ko ang sinabihan dito si Ezekiel, sinabihan may siya oras ba na ito, bro? bumaling... Kasi pag ganun ang stand kasi dapat may oras. Kasi... Kahit na walang Hindi, tayong oras bro, kahit walang oras Bro, bro, wag lang sapawan bro, para mas maliwanag at lalong maintindihan natin, hindi magulo. Ang sabi niya kasi, Brother Eugene, magtanong lang ako at sasagot siya hanggat makakaya niya. Oh, Kaya nga, nagsagot ako, tapos ikaw ang nagka-counter. Ang ganito kasi yun. Ikaw yung nagtanong, ako lang nagsagot. Kasi... sige, ganito lang, yun na nga. ganito lang bro ha. Bro, kapag Kinacounter magsagot mo si ako. Brother Jerwin bro, ayahan muna natin siyang matapos yung kanyang sagot, saka na tayo magtanong ulit. Sige go. Ulitin ko Binaliktad kasi niya. Sabi Lang, sige, wag ka na madami pasat-sat dyan. Sige na, bro. ulitin ko, Tanong na. Sa ginamit mo sa Ezekiel 4:6, alin ang tinutukoy dito na 1 day, 1 year? 40 days o 2,300 days? Ayon sa nakasulat, bro, ang equivalent po ng days is a year. Yun ang mababasa natin dyan. Pero hindi ko ini-end na kasama yung ano dyan, 2,300. Kaya pag sabihin mo may mabasa ko, wala. Wait lang Ang tanong ko sa iyo, alin ang tinutukoy dito na 1 day, 1 year? Ito ba'y tumutukoy sa 40 days o tumutukoy sa 2,300 days? Ulitin ko naman. Ang sagot ko, ayon sa nabasa. Ayon sa nabasa, 40 nabasa o daw. 2,300? Ayon na sa nabasa. Kung anong nabasa mo dyan, ayun, ayun. Ayun na Ayon sa yan, bro. nabasa dito, ayon sa nabasa, 40 days. Ang ayon ka o hindi? Ayon nga sa nabasa. ay, kaghirap talaga. So tanggap mo na ayon sa mabasa, 40 days at walang nakalagay 2,300 days. Kaya nga, ayon sa nabasa. Ulitin ko, tanong ko ulit. Kasi tinanggap mo ulitin ko Saan sa Biblia mabasa na ang 2,300 days is equivalent to 2,300 years? Walang mabasa dyan do kasi ang wala. Wala daw. Next question. Dala, bro. Next question. Explain pa si Jerwin. Bakit na walang nabasa, bro? Wala talagang mabasa kasi ang aming paniniwala dyan is a prophecy yan. Prophecy daw, bro. Prophecy yan. Kaya daw walang nabasa, bro, counting na yan. prophecy. Kaya pag sabihin mo nga, may mabasa pa. Pag sabihin ko, wala. So, ibig sabihin, prophecy yan. Kaya hindi talaga litra po litra. Okay, next na tanong. Sangayon ka ba sa Biblia kapag prophecy 1 day, 1 year, sasabihin sa Biblia o hindi? Sa ngayon ako, na nakasulat dyan, ang 1 day, ang 1 year is a 1 day. According to the ating binasa kanina, Ezekiel. Sa Ezekiel na sinabi 1 day, 1 year, yun ba ay 40 days o 2,300 days? Ayun sa nakasulat. Ayun sa nakasulat, 40 days. Ang ayon ka o hindi? Ayun nga sa nakasulat, balik-balik naman. Yun na nga, 40 days nakalagay, di ba? Ayun Diba nga sa nakalam- nakasulat. Ayun sa nakasulat, 40 days. So saan nakasulat sa Bible na ang 2,300 days is 1 day, 1 year? Ay, story nga yan. Hindi ka talaga. Sige, sa history. Saan sa history? Sige bro, sa history bro. Saang history natin mabasa na ang 2,300 days in-interpret ng anghel na 2,300 years? Okay, ayon sa aming paniniwala, bro, naniniwala kami sa tinatawag na Objection. Anong objection? Anong objection, bro? Hindi ko tinatanong yung sariling opinion niya kasi alam ko na ang opinion nila. Dati akong Seventh-day Adventist Alam ko na ang opinion nila. Ang hinihingi ko na lang ngayon, prueba na tama ang opinion nila. Okay? Alam ko na ang opinion nila dahil dati akong SDA.
So ang hinihingi ko na lang ngayon, prueba na tama ang opinion nila. So dahil sabi niya history, bigyan niya ako sa ang history na basa na in-interpret ng anghel na ang 2,300 days is 2,300 years. Okay, ayon sa history, noong tinatawag na Jesus and the Temple Restored, doon sa 457 BC, doon na-restored yung Jerusalem. Papunta sa pagbautismo ni Jesus Christ, 27 AD. Ayun. So hanggang sa crucified, sa paglansang ni Kristo, may mga verse yan na ating mga gagamit. Mateo 27, Okay. 50, no? Pagkatapos, ang katumanan ay sa Daniel 8:14. Oh, yun. Yun ang mga nakasulat sa Biblia. Next question. Binanggit mo ang 457 AD, ni-restore ang Jerusalem. Tanong, diyan ba nagsimula ang 2,300 days? Ayon sa history ng aming nalalaman, bro. Next question. Saang history natin nababasa na ang 2,300 days magsisimula sa 457 BC? Ayon sa aming history. Sa aming history. Mababasa doon. Objection, moderator. Anong objection, bro? Wag niya akong bigyan ng ng opinion nga nila kasi ayon sa kanilang history, ibig sabihin sila ang gumawa sa surveying. bro, pagka sinabi kasi ni Brad Jando na history, bro, ibig sabihin yung hindi bias na history. Yung hindi sa kanila. Yung hindi sa inyo, bro, yung bang secular, pag sinabi Counter natin objection, moderator. Sandali lang, bro. Counter objection. Hindi pa ako tapos, bro. Pagka sinabi kasing secular evidence, bro, yung hindi bias. So, for example, yung historia na kung gusto mo, may encyclopedia ba, may Philippine history ba, or world history, etc., etc. Sige. Counter objection. Ang tanong niya hindi circular evidence. Sabi niya sa ang history. Sa aming Kaya history. nga Ang sagot ko. history. Oh, pero hindi circular ang sagot niya, ang tanong niya. Kaya nakasagot ako sa tamang sagot kasi hindi niya sinabi circular. Kaya ngayon, wag kang moderator, wag kang kami lang ngayon makinig ka na lang. Sige, next question. Saang standard history? Waiting ko ha. Standard history daw. Saang standard history mababasa na ang 2,300 days nagsimula sa 457 BC? Saan standard history? Oh. Saan standard history mababasa, bro? Tika lang, babasahin ko sa Biblia kung saan mababasa na anong taon na ni-restore ni Jesus Christ. Tika lang. Sandali lang, tika lang. Saan mo dito ba siya to? Aba yan, tagal. Hindi ba na-click yung mag-debate nyo? Ito. Ayun, ito. Ano man nakalagay ito? Wala mang, ano to? 30 sa Mateo 28. Ito. Sabi dito, bro. Mateo 28, bro. Mateo 28, Jabra Jando. Ang tanong ko sa kanya, saang standard history niya binasa na ang 2,300 days magsisimula sa 457 BC? Yan ang tanong ko. Kaya nga, bro, dahil ayon sa history na sa Biblia, standard history ito kasi itong Biblia. Mateo 28, ni-restore ni Kristo. Yung tinatawag na iglesia na nagkasala. Yun kasi ang ibig sabihin niyan, bro. Hindi ako tinanong kung ano nagkasala. Ang tanong ko sa kanya, saang standard history niya binatay na ang 2,300 days magsisimula sa 457 BC?
Bro, ang sagot ko nga bro, ang standard na binabase ko ang Biblia. Dito mabasa sa Mateo 28. Yun ang sagot ko. Standard Kasi- history. Ay nako. Sa Mateo 28, saang verse sa Mateo 28 mababasa na ang 2,300 days magsisimula sa 457 BC? Mateo 28, 1 hanggang 10. Hanggang? Hanggang 10. Bro, kung hindi mabasa sa Mateo 28, 1 hanggang 10 ang salitang 2,300 days, aminin mo sinungaling ka. Hindi ko aminin. Dahil Objection moderator. Dahil Objection moderator. Ano objection mo? Huwag siyang makikipaglaro dito dahil seryoso ang tanong doktrina nila ito. Ito ay nakabase sa kanilang claim, sa kanilang doktrina, kaya huwag siyang makipaglaruan sa akin. Seryoso ako dito. Kahit na i-search mo sa Bible app yung 2,300 days, walang lalabas sa Mateo. Counter objection, moderator. Huwag siyang magipaglokohan dito. Aling exact verse sa Matthew 28, 1 to 10, binanggit ang salitang 2,300 days. Counter objection, moderator. Mm-mm. Ito yung counter objection ko. Diyan magaling kang magtanong. Gusto ko yung mga tanong mo. Pero sana intindihin mo, yung doktrina namin hindi yan litra por litra. Kaya nga tinatawag yan na prophecy kasi hindi talaga yan mababasa. Kung hahanapin mo sa akin litra por litra sa Mateo 28, 1 hanggang 10, hindi talaga yan mababasa kasi ano yan eh. History yan eh. Okay, Kaya namin sabi niya ko sa'yo, na... kung ano ang ibig sabihin dyan. Okay. Yun ang ibig sabihin. Ang moderator, inamin niya na wala doon. So, mag-move ako ulit. Dahil wala pala sa Mateo, wala pala sa Mateo 28. So, ulitin Rosendo, ko yung tanong ko kanina. huwag kang Rosendo, huwag mong, kung ano yung sagot ko, yun na yun. Kasi gusto kong ipalating sa iyo ba na, sa isipan mo ba na yung tinatawag namin na 2,300, hindi yan literal. Hindi yan literal, symbolikal yan na pangyayari. Ano ka laban? Okay, next question. Sabi mo hindi literal na 2,300. Ano ang simbolo ng 2,300? Okay. Ang simbolo niyan sa pangyayari sa panahon na kung saan nagsimula ang tinatawag na Temple of the Resurrection of Temple of Jerusalem. Hanggang sa kasalukuyan na tinatawag na 2,300 diyan sa Daniel 14. Daniel 8:14 ba? Next Yun. question. Alin ang nagsimula sa 457 BC? Ito ba ang 70 weeks o 490 days? O ang 2,300 days? Okay, diyan nagsimula bro ang tinatawag na 70 weeks. Okay. So ang nagsimula sa 457 BC ang 70 weeks, hindi ang 2,300 days, tama? Diyan nga nagsisimula bro hanggang patungo ng 2,300. Diyan nga nagsisimula bro ang prophecy. Prophecy yan bro, prophecy. Okay, prophecy. Balikan natin ang Daniel 8:13. Ang sabi sa Daniel 8:13 ganito. Hanggang kailan kaya tatagal ang mga pangyayaring ito na nasa pangitain, ang pagpapatigil sa araw-araw na paghahandog? Tanong, kailan nagsimula ang pagpapatigil sa daily sacrifice temple? Yung binigay ko si kayo na verse sa Mateo 28, 1 hanggang 10, yung namatay si Kristo at na yung nabuhay, yun, nawala na yun ang tinatawag na pagpatigil. Kaya ni-restore nga niya. Yan ang Okay. sagot ko po. So, ibig mo sabihin, ang pagpapatigil sa daily sacrifice nangyari sa panahon ni Kristo? Kaya nga, ni-restore niya. Tapos, ang restoration niya sa panahon pa rin ni Kristo? Hindi, sa kasalukuyan na yun sa Daniel 8:14. Sige. Sa panahon sa sa 8:14 sa
1844 doon. 1844. Yes. Ang tanong Yes. ngayon, bakit sinabi ng anghel sa Daniel 8:13-14, 2,300 days magsisimula ito, tapos sa iyo, doon pa nagsimula sa panahon ni Kristo? Alin ang totoo? Sinabi ng anghel o sinabi mo? Kaya nga bro, magsisimula talaga dyan bro ang paglilitis. Galing sa kang Kristo, Mateo 28:1. Oh, galing doon at doon na talaga magsisimula yung cleanse the sanctuary, yung hindi kasi dalawang kasi meaning yan sa tao, sa lupa at sa langit. 'Yun. Next na tanong, ilang taon ang from AD 31 up to 1844? 1834. Sa pagkakalam ko bro, yung 1831 nandyan sa 493 plus 700, so nandyan talaga yan sa bro sa 490 kung hindi ako nagkakamali. 490 sa panahon ng the gospel of preach to Galilee. Gentile. Bro, ulitin ko tanong bro ha. Gentile. Ilang taon ang lumipas from AD 31 to 1844? AD 31? AD 31 to 1844, ilang taon yun? 1844. So, ima-minus lang yan siya, bro. Minus natin. So, ilang taon? So, 400. Ayun na ang kalabasan. Tignan natin na, i-minus natin na. Tika lang, maghanap ako ng calculator eh. Yan na yung kalabasan sa verb mo kanina, bro. Yung meaning ng verb mo. Calculator. 2,300 minus 3 to 4, 83. 1,817. 1,817. Ang sabi mo, 2,300 days. Bakit kulang yan? Nasaan ang ilang taon? Anong kulang? Kulang ba yan? Kulang ba yan? Ilang taon ngayon? Ilang taon? 1,817. Oh, 1,817. Anong sinabi sa Daniel? Ilang taon? Daniel, saan Daniel? Yung claim ninyo. Sabi sa Daniel, 2,300 days. Yung claim ninyo, 2,300 years. Tama? Tapos, anong tanong mo? Tapos, ang kwenta mo, 1,817. Nasaan ang ilang taon? Okay, ang tinanong mo kasi galing sa 30 AD, 31 AD. Yes, sabi mo kasi, doon nagsimula ang pagpapatigil sa daily sacrifice. Ikaw ang nagsabi nun eh. 31 AD? Oh, ikaw ang nagsabi nun. Nung si Kristo pinatay, doon nagsimula ang pagpapatigil sa daily sacrifice. Ikaw ang nagsabi nun. Hindi naman ako. Ang silang nakalagay dito bro, may 7 days pa kasi. Galing ulitin ko tanong ko ha, refresh lang ha. Kailan nagsimula ang pagpapatigil sa daily sacrifice sa templo? Kailan nagsimula? Tika lang, i-kuha ko muna ito. Kwentahin na ito. 4, 5, 7. Kwentahin pa daw. Plus 27. Sabi, nagkukwenta pa itong si Rosales. Wawa. Ayan. Sige bro, anong tanong mo bro? Ulitin ko tanong ko ha. Kailan? Sabi sa Daniel 8:13 kasi, sabi dito, ulitin ko ha. Basahin ko, sabi dito ha. Narinig kong nag-uusap ang dalawang anghel. Ang isang anghel ay nagtatanong sa isa, hanggang kailan kaya tatagal ang mga pangyayaring ito na nasa pangitain? Ang pagpapatigil sa araw-araw na paghahandog, ang paglapastangan sa templo na magiging dahilan para pabayaan ito, at ang pagyurak sa mga nilalang sa langit. 14. Sumagot ang isa,
Ito'y mangyayari sa loob ng 2,300 umaga at hapon. Oh. 2,300 days. Tapos ang kwenta mo 1,817. Bakit kulang? Nasaan ang iba? Tanong bro, tanong. Yun na nga tanong, bakit kulang? Nasaan yung iba? Ay, balik mo dati, yung una mong tanong. Yun na nga ang tanong ko. Yun na nga yung tanong niya, Tinanong bro. ko ta- Bakit Yun ang tanong kulang? ko. Nasaan daw yung iba? Bakit kulang? Nasaan yung iba? O sige, makita tayo bro. Sige, nagsimula ang tinatawag na 2,300 galing sa 400, dito 457 nang nabautismohan si Kristo, 27. So i-add mo yan, ang kalabasan 484 plus 7 plus 7. Ito ba yung pagkakwenta nito? Plus 7. So 191 kasi may 491 kasi may missing day kasi yan. So 490 lang yan. Oh, may missing So din na, bro. Sige, go. So ano pa? Ano pa yung ano to? Yung 5. So, yon ang ano bro, 7 plus 7 kasi 66 plus 25 sa the gospel of preaching of Gentile may 34. Tingnan natin ano ba ito ba yung ano? 34. 34. 5 ano yan? 525, 1525. Ayan. So 525 525 equals ano siya 525 unya tapos may missing to bro na sabi ko kanina 1 year tapos may isa din na kasi walang zero kasi walang parang walang plus 2 kasi to plus 2 hindi ko ma-explain kung paano nagiging ano to sa pagkakalam ko ano talaga ito plus 5. Hindi na nagkamali ako. Paano ba ito i-add? Hindi ko ano. Galing sa 490. Ika lang. 490 sa the gospel 334. Ano ba to? May verse kasi ito. Numero. May verse ito mahal kasi na ang kalalabasan nito magiging 450 54. Ano ba ito? Yung Kristo namatay, siguro yan. No, basta ang pagkakalam ko bro, 454 ito bro, 56. Oh, may minus siguro itong yung missing time. Oh, kaya magiging ano siya ito? Magiging 490 456 ito. 456 so 200 2,300 minus 456 kaya 1844 yan bro. Hindi ko ma-explain kung paano naging ano yan. So yun ang ano niya bro. Explanation niya. Hello. Hi. O saan naman yung isang alien? Nawala? Wala naman. Wala naman si Jando. Bro Jando. Oh, dyan lang bro kasi may nanawag na ako dire. Na magkikuhan siguro ni. Gig-dialogo siguro ni. Kisa din ni magwayen. 550. Magwayen? Baka si Bagwayan yan. Tawagan na magbalik bro, tawagan na magbalik.
Sige. Okay, continue. Brother Jerwin, na Yes. ang sabi ng anghel sa Daniel 8:13-14, magsisimula ang daily sacrifice na patigilin and then ma-restore siya within sa loob ng 2,300 days. So ang tanong ko ngayon, kailan nagsimula ang pagpapatigil sa daily sacrifice? Ang sabi mo panahon ni Kristo. And then ang pag-restore ng sanctuary, panahon pa rin ni Kristo. So ang tanong ngayon, ilang taon lahat? Kasi panahon pa ni Kristo ang pag-restore. At ang pagpatigil sa daily sacrifice. Kailan nagsimula ang pagtigil sa daily sacrifice? Ang sagot mo kasi sa panahon ni Kristo pinatay. 31 day. Oo. 31 day. Ha? Sige bro. 31 AD nagsimula. Then natapos 1844. So from 31 AD to 1844, ilang taon yun? Sabi mo 1,817. So ang sabi sa Bible 2,300 days, nasaan ang ibang taon? 34. Yan ang tanong. Naguguluhan ako sa pintada. Minus 34. Naguguluhan ka sa calculation, bro. Sige, lipat ako ng ibang tanong. Naguguluhan Ito na. Sige bro, ano yung tanong ko? Ito na, nakuha ko na. Sige, sagot mo na. Anong tanong mo? Kailan nagsimula? Ang tanong ko, sabi sa Bible, 2,300 days, within 2,300 days mangyayari ang pagpapatigil sa templo hanggang sa pag-restore. Ang sabi mo kasi, ito ay nagsimula sa 31 AD yung pagpapatigil and ng restoration noong 1844. Ang tanong ko, ilang taon yon? Ilang taon? Galing sa 1844 hanggang sa... Bro, sandali lang bro ha, may nagtanong dito sa ating live. Bro, bakit hindi makita ang ilang naong? Hindi Ilang kasi sila naon? nag-open og camera bro. Hindi sila nag-open sa camera. Bubukas ako ng muka. Ato, ayan. Ayan o. Si Jerwin Rosales lang wala. Si Jerwin nag-calculator. Ang calculator yan. Nag-calculator si Jerwin. Sige bro. Ano? Mas mabuti Jerwin, yung scientific calculator naman. Para mas Galing sa mabilis. Galing sa 1844. Yan, ba yun ba bro? Galing sa 1844 patungo sa Galing sa AD 31, papunta sa 1844, ilang taon yun? sige. AD 31. So sa AD 31 kasi ganito kasi na AD 31. So sa AD 31 ano kasi yan eh? AD 31. Saan ba yung banda? Kasi sa baptist kasi ni Jesus Christ 27. Okay, 27 galing sa ano ba ito? 27 ito 457 plus 7 plus 27 sa baptist niya, tapos 31 so 31 7 kasi 7 plus 7 yan, so 491. Okay, minus 34 equals 5. Kawawa. Ano ito? 557. Okay. 557. 2, 3, minus 57 ba yun? 57. Ayan bro. So, nasaan yung ibang taon, bro? Nasaan yung ibang taon? 1,743.
ang taon na galing kang, ikaw bro, galing 1,743? 1,743, galing sa, ano yan bro, 30 AD, patungong 1844. Oh, yan ang taon na yan bro. So nasa nga ibang taon bro? Asan ang ibang taon? Anong ginawa? Anong nangyari sa ibang taon? Bakit kulang ang taon? Dapat kompleto yan, 2,300 years. Kasi ang ibang taon bro, hindi natin isinali kasi sabi mo, doon lang sa tinatawag na AD 31. Kung ikukumpleto natin yan, i-add natin yung tinatawag na Jerusalem Temple Restoration galing sa 457 plus 7 plus ano yung Ulitin ko bro, 57 ulitin ko sa'yo bro ha, kasi di mo kasi nag-gets eh. Bro, ulitin ko bro ha, di mo kasi nag-gets eh. Sa Daniel 8:13 hanggang 14, tanong dito kasi ganito. Hanggang kailan tatagal ang pangyayari sa pangitain? So, merong pangitain na magtatagal. Ano yung nasa pangitain? Unang-una, ang pagpapatigil sa daily sacrifice. Magsisimula ito 2,300, no? Kung saan nagsimula ang 2,300 days, doon magsisimula. Sabi mo, 457 BC nagsimula ang 2,300 days. Then supposedly, dapat sa sa BC 457, doon nagsimula ang pagpatigil sa daily sacrifice. Oh. Hindi yun bro, ano yan, iba pala yung naiintindihan mo. Ang ibig kong sabihin bro, yung kasalanan, iba yung tinatawag na Jerusalem Restoration at saka yung Crucified Restoration. Iba pala yung ano bro, na misinterpret kasi yan. Ang tanong mo talaga doon sa crucifixion of Jesus Christ na namatay. Ang tanong ko sa iyo kanina kasi, napunta lang ako doon dahil sa sagot mo na crucifixion. So ang tanong kasi kanina, sabi sa pangitain, Daniel 8:13, kailan magsisimula ang pagpapatigil sa araw ng paghahandog, pagpatigil sa daily sacrifice. Then paglapastangan sa templo. Then pagyurak sa mga nilalang sa langit. Ang sabi ng isang anghel, ito ay mangyayari sa loob ng 2,300 days. Ngayon, sa loob ng 2,300 days, doon mangyayari yung pagpapatigil sa templo, sa daily sacrifice, pagyurak sa templo, at pagyurak sa mga nilalang sa loob ng templo. Yun ay mangyayari sa loob ng 2,300 days. Ang tanong ko sa iyo ngayon, kailan nagsimula ang pagpapatigil sa daily sacrifice? Ang sagot mo, nasa panahon ni Kristo sa crucifixion, AD 31. Diba? O ngayon, from AD 31 to 1844 sa restoration, ilang taon yon? Ito nga, 1,743 bro. 1,743. Nasaan ang ibang taon para makumpleto ang 2,300 days? Kung hanapin mo yung ibang taon bro, dagdagan natin bro, galing sa 457, the Jerusalem Restoration bro. Okay, sige. Di mo kasi hindi mo kasi na-gets. Next na tanong. Ayon sa Daniel 9:24, alin ang nagsimula sa Jerusalem Restoration? Ang 2,300 days sa 70 weeks. Sabi mo kanina, 70 weeks. Di ba? Tama? Ngayon, tanong, mula sa 457 BC, ibig mo bang sabihin walang nangyari na restoration sa temple maliban sa 1844? Ano ba yun bro? Ano ba yun? Ibig mo bang sabihin walang nangyaring restoration from 457 BC up to 1844, walang nangyari restoration sa temple? Kung templo lang sasabihin natin bro, iba kasi yung pag-restoration at sa tinatawag na the sanctuary cleansing. Iba kasi yun bro. Sige. Tanong, Yung pag-restore. anong sanctuary ang narumihan? Yung earthly sanctuary o ang heavenly sanctuary? Okay, ayon po sa mababasa natin sa verse, saan ba yun banda na binasa ko kanina? Saan ba yun? Sa Daniel City, Daniel 9:27.
Yun man siguro yan. Na nakalagay po diyan na sa langit at sa 70 lupa. weeks yan, bro. 70 weeks yan. Ang tanong ko, alin ang narumihan? Yung earthly sanctuary ba o ang heavenly sanctuary, alin ang narumihan? Okay, tika lang bro ha, kasi may kasi ako. Ezekiel ba siguro yun? Isa tignan ko parang Ezekiel siya. Dalawa bro, dalawang sinasabi dyan bro. Dalawa. Kailan narumihan ang heavenly sanctuary? Heaven Sanctuary. Kailan narumihan ang heavenly sanctuary? Diyan ka bro, sa tinatawag na, kung hindi ako nagkakamali, the Gospel of Prince of Gentile. Diyan nagsisimula bro, yung narumihan. Bro, ang tanong kasi ni Brad Jando, bro, kailan? Kanos Kaya nga. Kailan narumihan Hindi ang sinabi, bro, heavenly na sanctuary? saan narumihan? Kung sa Jerusalem ba, kailan narumihan? Kailan narumihan ang heavenly sanctuary? Kung hindi ako nagkakamali bro, 34 AD. Yan bro. 24 AD. Sabi sa Revelation 21:27, hindi makakapasok doon ang anumang bagay na marumi. Bakit sa inyo narumihan? Ang sabi sa Revelation, hindi makakapasok doon ang anumang bagay na marumi. Anong nakadumi doon? Okay, sagot bro. Ang sinabi niya bro, cleanse the sanctuary. So ang bro natabi to? Ang cleanse ang Nagkautot ito si Rosales Bisaya ko lang siguro ito ni kapuyan ni Magtagalog ta ni. Sige. Sige, pagbigyan. Bro, Sige, Bisaya na lang bro para magkaintindihan kayo. Sige. Ang gingon ni mo nahugawan ang heavenly sanctuary. Ingon sa pinadayag 21:27, walay makasulod dito nga bisag unsang hugaw. Anong nahugawan man sa inyo ang panudlo nga di mo masudlag hugaw dito? Bro, kasabot mo ko sa imong Tagalog bro. Ang ako lang ba pagsulti pag-reply na ko sa imong ba, ang gisgutan mo ko diya bro, nakasulod dito si Kristo manggod, di man tao. Ang Kristo siya ang yung nakapasok doon, siya ang naglinis sa sanctuary. Ang sanctuary na sinasabi mo, kanus ang nahugawan ang sanctuary kay nang hinlo man ka siya. Kanus ang nahugawan nga sumala pa sa pinadayag 21:27, walay makasulod dito bisag unsa nga hugaw. Nya sa inyo kay nahugawan man. Okay, tanong ko at anong sagot bro? Ito bro, sagot ko. Sa Sige, panahon, kung hindi ako nagkakamali siguro kasi hindi kasi ako master dito, pero sa pagkakalam ko bro, yaong taon na 34 AD, the time of the gospel of the preach to the Gentile, The Gospel of the Preach. na Bro, yung mga kaklaroin ko lang bro. temple. Ano sinabi mo bro? The Gospel of the Preach. The gospel of the preach. The Gospel of the Preach na bro. Preach to the Gentile ba? Yung pagmensahe na sa panahon na iyan. Unsa yung to? mga Gentile kasi, Unsa to, Brad Jerwin? The Gospel of the Preach. the gospel is the preach The Gospel is the Preach. to the Gentile. The Gospel is the Preach to the Gentiles. Yun, Mao siguro dyan- ng English dyan bro. na nalumihan. Ani siguro tinuod bro. The Gospel is preached to the Gentiles. Dili kay the Gospel is the preach. The gospel man nakalagay dito bro. No, may tinuod nga correction sa in English anin. The Gospel is the preach or the Gospel is preached to the Gentiles. Depende siguro na bro. Yung sa wala pa bro. Pasal sa nabutan dre bro. The gospel Wala, bro. is preached to the Gentile. Mali to yung mga in English bro. The gospel, ang mensahe daw ang gospel or ang pulong daw na mensahe dito sa mga The hintil. Gospel of the preach. Naugawan. Muna pag-abot sa 1844, gilimpyohan, dili tao ang naglimpyo. Mo ganiya nakasulod dito si Kristo. Siya ang naglimpyo sa sanctuary. Pugay na akong pangutana. Sanctuary. Nganong manghinlo man siya didto nga dili man to mahugawan. Kay di man masudlag hugaw. Nga nahinlo man siya. Okay, basa ko bro. Sige, basa ko na be. Basahin ko na ko nga nahugawan ang heavenly sanctuary. Basahin ko na ko. Sa pangitawag sa Ezekiel.
Maman siguro niya Ezekiel City. Uno Gis masuli pa ingon. Ang imong mga pagman mga sutisi. Kay magbabaligya dili mo Sa to, Ezekiel, ibigyan diyan sa mga panahon nagahisgot may tungod sa tibuok panon sa katawhan ni ana sa wala pay usa ka mubalik so tanan panahon so nato dili banda ako tong gibasa kay ida nga ang gisgutan bro ang langit ug ang kalibutan ang iyang ginluan niya. asa to, Ezekiel? Ezekiel City sino na siya? Ezekiel City Ezekiel 7. City Sige. Sa Ezekiel 7 ta. Sige, Ezekiel 7. Oh. Asa to? Gospel of Asa the diri nga Rich. naugawon ng ang Heavenly Sanctuary? Ezekiel 7. Puyo Yuta. City siguro na Ezekiel City. City. Ha? City paingon sa kuan. 26. Ezekiel 7. Oh, paingon sa 26. Asa man nilapita na hugawan? Langit ug yuta bro. Langit ug yuta. Langit. Tatabi langit. Ug maingon Wala may langit diri bro sa Ezekiel 7. niadtong mga kanimo o Bro, walay pulong langit sa Ezekiel 7. langit sa basa to. City 20 city na paingon bro. 26. City 26. City 26 paingon na taas sa ubos na siya. Ang gisgutan diha bro gibasa ko na. Sige, atong basahon ba ang Ezekiel City 26. Basahon na ang nabay langit. Ezekiel City. Dili magalipa yun. Ezekiel City 26. Karon no. Pero na Bubo ako kasuko. ingon dire magsunod sa pag-abot ang katalagman kaninyo ug walay hunong ang mga hungihong sa daotang mga balita. Mangita kamo pananawag gikan sa propeta. Ang mga pari wala na ikatudlo sa mga tao, wala na ikatambang ang mga kadagkuan. 27. Magbangutan niya ang hari ug kabsag paglaom ang prinsipe ug mangurog sa kahadlok ang katawhan. Di na mo. Ha? Di na mo yung gibasa niyo kasi dili 20 city. City 20 city lagi Ezekiel. Okay, 20 city paingon sa 26. Wala lagi pulong langit sa kan. Nata bro. Ezekiel. Basa na ko bro. Sige. Ogdan ko sa ibabaw kanimo. Usa nga verse? Bro, naay Isang dito verse- pag diri sa kwan bro. So, Ang pangutana bro Jerwin kung kano sa nahugawan ang sanctuary, ang tubag gikan kang Adan hangtod pagsulod ni Kristo sa sanctuaryo mo na. Gikan kang Adan. Dili 2,300 days. Kay gikan man ni Adan. Isa mo to kapalpa. Isa mo to gapalpag kay ang pila to nga tuig bro. Ang gingon mo ko silahang kuan, ilahang libro kaning Timeless Truths. Sugod siya 457 BC. Unya mahuman ko nog 1844. Disagree mo ko ana. So, ako siya ipangutan na karon. Kay ingon man ka nga 31 AD magsugod sa panahong si Kristo gilansang sa cross. Ikas na 31 AD to 1844 pila man ka tuig. Ingon siya 1,700 kapin. Dili 1,813. O karon, gikan diha asa man ang pila ka tuig para makumpleto ang 2,300 days. Ingon siya nahugawan na gid ako ng Heavenly Sanctuary. Ang utan na karon, asa mabasa nga ang Heavenly Sanctuary mahugawan. Ingon siya nahugawan daw adtong panahon sa 42 AD mo gingon niya. Oh. sa imong mga dalan, mga Ang utana lagi ni Borgerwin, asa rin mabasa lagi nga mahugawan ang Heavenly Sanctuary kay gingos pinadayag 21-27 walay makasulod dito bisag unsang hugaw. Kasi inyo ang hugawan na hinoon.
Bro, ang gisgutan mo diya bro, kanang gingon nga walay makasulod diya nga mahugaw. Dili gyud siya literal bro. Dili na literal siya kay simbolikal mo siya nga kuan ba pagkahugaw ba. Sige. Oo. Simbolikal man ka unsa may kahulugan ang nagiingon nga dili masudlag hugaw unsay kahulugan ana kay simbolikal man kana. Gamo na gagawin. Kadai lang bro, yung masahon ng ultimas ng kuan. Ako si Yuba, nagahampakan yun. Ang karon nga adlaw nga tanan kini mabot sa imong mga pagahimo. Looy. Pagahinukman. Wala na ang sungkot. Kabunga-bunga in town. Ilaw, adol. Kilingon ni kaila mo kuning doktrina manggod. Sila doktrina di atong paninglon. Ano taga ka mo ni Sharon? Kadawatan wala kung ang mabot sa adlaw. Na, maugmaan patagbasa ini. Sus, inoo ko. Ani sa The Gospel of the Preach. Resultas kalag ilumluman. Usa man yo pa mo sa ning kalaga. Sorry. Na doktrina dili man suito. Na. Kasi Ay. pangilabot sa simbahang Katoliko niya silang doktrina questionable di man swito. Ay. Ingon ka simbolikal unsa man di ay kahulugan anak kay simbolikal man ka ha. Ang gingon mo ko dali bro sa otso. Yung sa otso ba? Daniel Ezekiel City otso. Ezekiel 7:8 okay. Karon sa bubo nga panahon ibubo ko ang akong kasuko ya kanimo sa Sige, Ezekiel 7:8. Sa dili madugay bubuan ko na kamo sa akong kasuko. Imong mga dalan. Bubuan ko kamo sumala sa inyong pinuhatan. Tapaw nimo ang imong ang tanan nimo mga dutan. Bo nimo. Ah. An. Ezekiel 7:8. Buwasa diha bro nga kuan. Nahugawan ng Heavenly Sanctuary. Dili lagi litra po litra bro kay kuan man kuno siya kanang gitawag ba prophecy man kuno bro ang prophecy man kuno bro di mo kuno siya litra po litra nga imong basahon. Sa taon ni Ezekiel 7:2. Ano ta makasabot og unsa ni siya? Ezekiel 7:2 ang giingon dinhi, tawo ing na sila nga kini ang gisulti sa Ginoong Dios ngadto sa nasod sa Israel. Katapusan na. Miabot na gayod ang katapusan sa tibuok Israel. Israel man eh. Ako pangutana, asa mabasa nga ang Heavenly Sanctuary mahugawan? Ezekiel 7, may tungod ni sa sala sa mga taga-Israel. Ezekiel 7:7. Para makuanta. Diretso ta. Ang inyong kalaglagan, o mga Israelita, miabot na gayod. Miabot na ang panahon, ug duol na ang adlaw sa kagubot, ug dili kini adlaw sa malipayong panaghugyaw, didto sa kabukiran. Asa man ang gingon nimo diha karon nga nahugawan ng Heavenly Sanctuary? Israel man na, dili man na Heavenly Sanctuary. Simbolikal nung siya bro pasag inyo kag sanctuary simbolikal na siya dili na siya kuan na may gitawag literal
nga nahugawan pinagisala ug napoy simbolikal nga sa kalaganing langit. Man in tao ni. Dili na sa literal bro, di ka kabasaan na nga literal nimo lang gitawag ba og kanang literal nga langit ba. Wala akong tubago. Rosales. Naunsa Bro, naman unsay- ka unsay ka- Rosales. Unsay kahulugan atong giingon ni Kristo nga consumatum est nga natapos na. Unsay meaning adto? Natapos na ang pagkatumanan sa sugo bro. Mo may mabasa diya sa kuan. Katubanan sa sugo. Katubanan sa sugo ang iyahang kuan, ang pagpanluwas niya sa mga tao. Mo man na sugo man na kanang pagluwas sa mga tao. Sugo man na. Sugo na sa iyahan. So mo natapos niya. Karon kay wala na, natapos usa man naman, natapos naman kanya dito. Unsa man yung ginluan sa Heavenly Sanctuary nga natapos naman kanya sa cross? Bro, wa man ihulog ang pagkasala sa tao bro. Pag human niya paglansang ang tao nakasala ang magyapon. O nakasala gyapon ng tao. Unsay giingon sa 1:20:23? Unsa gingon? Sige mo sa 1:20:23. Kinsa lay unsa gigingon lagi? Ingon ito. Mm. Tawatan ninyo ang Espiritu Santo. Si bisan kinsang sala sa mga tawo nga inyong pasayloon kini pasayloon sa Ginoo. O kung dili ninyo pasayloon ng ilang mga sala, dili sila pasayloon sa Ginoo. Asa may ingon ang mga ng Heavenly Sanctuary? Kunya asa man ang giingon nimo bro nga kung madawat mo bala espiritu di nakakasala. Nabay mabasa nimo? Mugin nang nasa 1:20 gali ang makasala. Ingon ito si Na may gingon bisan niya, bro. kinsang sala. Asa bro Si Bro, bisan dito. kinsang sala nga inyong pasayloon kini pasayloon. So na dito ang paagi pagpapasasala. Ang pangutana ani karon, asa man ang imong ebidensya sa Biblia nga nahugawan ang heavenly sanctuary. Tubag ko bro. Dili man na mao ang angay ihatag nga verse og ipatubag. Kay wa may nagamit na nga verse, kay kana nga verse. Sige. Espiritu. Dapat Ang pangutana karon, ay sa kadali lang. Kaya nagamit ka ng verse na nabasa diya nga kung ang balang espiritu nasa imo di na ka makasala. Na nabasa nimo wala. wala man ko kayong di na makasala. Ay, Ang pangutana karon. Sige. Clarification bro. Sige, to prove ano yung gusto niya, bro. Dahil na kadali lang. Dili, dutanti ka ni. Nganong ingon magkakunas yung balang espiritu di ka kasala. Nagingon mo rin ko na. Mo kay ni mo. Bro Eugene, nagingon ko na bro Eugene. Wala bro. Di man ang tono. Bro, dili man ko bulok. Kay ngano kabalo ko sa imong tono. Ang tono mo ko nimo unsa may cleanse kung naa ang pagpasaylo. Kay gigamit nimo na kay ang balang espiritu naa. Dili man ko bulok, bro. Kasabot man ko. Ay, nako. Kamoy nag-claim nga ang heavenly sanctuary gihinluan. Wala na problema, bro. I-claim na mo na pero dili mi nagamit na lang verse. Pangutana, nganong naghinlo man siya nahugawan ba di ay ang heavenly sanctuary? Ingon ka, yes. Kanus amat kini nahugawan nihatag ka og tuig. Ingon ko nimo, nganong mahugawan man nga niingon mas pinadayag, dili masudlag bisag unsang hugaw. Omo ko ning hawa sa atong gisgutan. Okay, ang heaven na sanctuary, bro, dili lagi na siya literal. Magani nga kung pangitao na to na. Dili literal. Dili na literal siya. Kung mayingon ka og heaven sa sanctuary, dili na siya. Okay. Pero kung mayingon ka, bro, nga physical, dili ta mo stay nga mayingon ka gipuy-an ka sa mga espiritu, di na ka makasala. Sige kay dili man ka literal ang heavenly sanctuary. Unsa man ang heavenly sanctuary nga giingon sinyo ang lagda, gisulod ni Kristo sa 1844. Unsa na? Makita din na. Kaya mo yung literal na, nakita din na. Sige daw. Nakibabasa diya, nakita ni Kristo, nakita ng lugar. Kamo may nagtudlo nga sa inyong lagda bro, 18 bro. Lagi. Asa ha? Nanudlo mo sa inyong Nagtudlo lagi mi. Tinod man. kana tudlo mo. Pero ang punto ni bro, ang among pagtudlo dili na literal. Ingon mo 1844. Dali bro, dili mo ka mangutana pero dili ka kabalo masabot. Minawa. Nagtudlo mi nga naay heaven sanctuary nga gisudan ni Kristo. Ang imong question mo guni mo, nganong gisudan man nga wa bay makasud nga hugaw. Si Kristo dai hugaw ni Kristo. Manong may Sige. Imo
Huwag makasunod. Si Kristo day, hugaw day. Siya may nakasunod po. Karon pangutan na ron ha. Ingon ka, dili siya literal ang heavenly sanctuary. Katong pagsulod ni Kristo sa heavenly sanctuary, literal to o simbolikal? Simbolikal na gito, bro. Simbolikal. Ang isang tuwali, bro, iyang isudlan. Pero dili ka Unsa may kahulugan sa pagsulod ni Kristo sa heavenly sanctuary kung dili siya literal, simbolikal man di ay. Unsa kahulugan na na? Sumala sa mabasa sa Biblia, bro. Yan ang 1844, si Kristo ni sulod sa heaven sanctuary. Karon, kung imong pangutana, kung saan nga lugar, ambot lang. Di, ikaw may gingon bro nga dili literal. Bro, ikaw may gingon dili literal. Ikaw daw, bro. Basi na kay mahaka. Ako'y pastorahan ni mo. Sige. Bro, mo hinahinay ko og nigar, nya bungkaga ha. Bungkaga. Illegal daw, bro, kung nabay heaven sanctuary. Sige. Ali, magsuko ko primero. Taas mo tong diskutan nato karon. Back to ko sa primero. Ingon magasakuha kung bro, mobalik ko sa primero, bro. Bro, mobalik ko sa kung di siya simbolikal, bro, ibig sabihin makita gid siya, actual gid siya, literal gid siya. Tagay kong verse Biblia nga actual gid siya. Sige daw, tagay daw. At least motuo ko sa actually, bro, inyoha man ang panudlo. Kamoy nagsulti. Kamoy pero imo man kung gi-claim nga mali gid siya. So kay kung mali man siya. Lagi kung mali man siya, balugi daw. Mali gid siya. Unang-una. Sige, magnigar ko. Ako ra alam namon para dili ang word na gigamit ako, bro. Ayaw na, bro. Kay ngano? Bro, naman bro. Ang ihatag nimo, bro, kailangan lagi mabasa nimo. Ang heaven sanctuary nakita. Literal. Bro, alam mo na kung bungkag to mo ang inyohang claim ha. Dili ako kanto, bro. Question and answer man eh. Dili man isaysay. Mo gina, alam mo na ko siya bungkag. Lagi, alam mo na ko siya bungkag, bro. Aron dili taas. Stick sa question, bro. Ang question mo ni. Simbolikal man ang pagsabot na. Sakuha lang siguro kay siguro. Simbolikal sa para si mo ha. Sakuha lang. Ningon kay dili na siya simbolikal. Heaven sanctuary. Tagaid ako kung dili sa simbolikal sidaw. Sige. Dili siya kuan kanang simbolikal. Kaya unang-una, wala man ko'y giingon sa Biblia nga ang heavenly sanctuary mahugawan. Ha? Kamuray nagsulti nga ang heavenly sanctuary nahugawan. Bro, excuse me sa kadel, bro. Ang among explanation, ang among doktrina, igawas dira. Kay kanang imong sa imuha man na. Ang punto ni bro man eh, ayo gamita ang among statement. Mo ganin nagnigar gani ko, alang nga mag-uyo ng taka, nagnigar ko. Pwede ng sapaw ba? Ang imong gamiton ni statement dili amo ha. Ang gamiton nimo bro, ang imo nga pagbungkag sa gitawag nga heaven sanctuary. Okay, nagbungkag gali ko. Dili tinuod. Dili tinuod. Muna akong pamungkag na ko ha. Bro, stick lang ito sa question bro, ganun. Nangutana mo gina gitubag konti ka. Karon, mangutana ko sa imo bisag kini lang. Tagay kog verse nga ang heaven sanctuary literal gyud siya. Sige daw. Actually bro, nagi heavenly sanctuary. Bro, tagay ko. Asa mabasa? Bro, literal ang heavenly sanctuary kay naghalad og dugo si Kristo diha. Basahi lagi ko. Diin man siya naghalad og dugo sa dihang gilansang si Kristo sa krus. Dito siya naghalad og dugo. Kay simbolikal man din ang heavenly sanctuary na nang simbolo sa heavenly sanctuary katong pag-ula ni Kristo sa iyang dugo dito sa Kalbaryo sa krus. Munay kahulugan sa giingon ninyo nga simbolo. Bro, munay kahulugan sa giingon ninyo nga simbolo. Si Kristo nag-ula og dugo. Hebreo 9:12. Bro, dali lang ba? Bro, asa man mangutana ka na ako o di ko niyo patingugon? Dili man mangugod ang imo ang akong gipangayo nga pangutana. Ang atong giisla ka na ko. Paminaw sa Kalilang bro. Wa ta nagisgot diri sa among doktrina gitawag og Jerusalem Restoration. O wa po ta nagisgot diri. Wala layo na kay Jerusalem Restoration. Kadali lang. Moderator. Palihog ko moderator ni pakikuan pa ni kay ngano nangayo kog isa ka question. Stick. Ang atong isgutan diri karon out sa ako nga amo nga doktrina kanang gitawag Jerusalem Restoration out. Crucifixion of Jesus Christ out. Wala dira
ang akong gipangayo mo ni, ang literal nga gingon nimo nga heaven sanctuary, asa mabasa? Tagaid ako. Gidaw. Moderator, loaded question pala siyang pangutana. Ganoon. Loaded question, ano man, wala man ko nagsulti. Wala man ko nagsulti nga literal na para sa ako. O, nanganong supak man ka sa Actually, bro, kamo may nagtudlog literal kay nihatag mog tuig nga literal nga misulod si Kristo diha tuig 1844. Kamo may nihatag og tuig. Ang tuig nga imong gihatag literal to. Natural, literal ang tuig gihatag, literal mo ang pagsulod. Kung naminaw ka sa kong tubag, ang sa kalibutan literal gina siya, ha? Sa kalibutan literal na siya. Pero kung sa heaven na gani, Heavenly sanctuary. Wala ko nagsulti ha. Musapaw man eh. Mao ni dino ganahan ning trabaho lagi. Kay masaysay ko, di mo Sige, ikaw sa tingog, be. Ikaw sa tingog. Para mo siya. Musapaw ka. Mo pinay nung dino ganahan. Kay musapaw mo gagod. Kulen ita. Sige, ikaw sa tingog oro wala sinapaway ikaw sa tingog. Gay na mo kasi pangutana. Sige tubag sa imo ha. Karon sa ko na lang si digi ka singit. Kaya ang giisutan mo ko nimo, yung gugay na ang heaven sanctuary simbolikal na kay ngano ako wala ko kabalo kung unsa ang klase na siya o kay nakalimot ko ana pero kung amoy kalibutan literal gyud na siya nga ang Dios nag-ula siyang dugo crucifixion o resurrection o mao na siya literal na siya o niya karon gikuan man mo giingon man mo nga ang heavenly sanctuary kay literal mo pangayuan ti agresibo unsa nga verse o kung sa ngayong stand nganong niyong kag literal na siya at least kung na kay matag to ko sa imo tala dia nga point. Ano yan tubag? Wala ko nagsulti nga literal. Ang giingon ako, sumala sa inyong lagda, tuig 1844, may sulod si Kristo sa langitong sanktuaryo. Therefore, kamo may nagtudlog literal. Kaya nihatag ng gunmog tuig. Kamu ay nitudlog literal. Ikaw rin gusulti nga simbolikal. Kamu rin gatag og literal. Para ninyo, dunay earthly sanctuary, dunay heavenly sanctuary. Ang nangutan ako, asaan ng duwa ang nahugawan? Ingon ka kanang duha. Therefore, nahugawan ng heavenly sanctuary. Kanus ang nahugawan ng heavenly sanctuary? Ingon ka tungod kay mga tao nakasala. Kung makasala ang tao, mahugawan ng heavenly sanctuary? Asa may pripa ni mo ana? Okay. Tumagunti ka. Sumala kung gi-comment dira, possibility gito siya. Sa panahon niya danog liba, kanang kita og heaven, kanang sa Eden, diya mo gyud ang heaven, diya nahugawan gyud ang kalibutan, ang langit, ang heaven sanctuary. Kana siya possibility, mao na siyang pagkahugaw niya nang gitawag heaven sanctuary nga gihinluan sa propesya nga si Kristo. Mao na siya. Matod nimo panahon pa ni Adan na hugawan ng heavenly sanctuary. Matod sa Daniel 8:13 to 14, magsugod na siya sa pagpahunong sa daily sacrifice. Unya ang gingon sa inyong lagda, ang daily sacrifice ang 2,300 days magsugod sa 457 BC. Ano iyong mag-idamay si Adan ug si Eva nga hagbay ra nang nangamatay sa tuig 457. Okay, tubag. Bisan pag mamatay sila bro, as long as ang langit bro, nahugawan. Dili ka ngay mag-vote bro, kaya nga prophecy na siya, sumala sa mabasa sa Biblia. Bro, nahugawan ang langit bro. Physical, Mabasa lagi bro. Bro, unsa may hugaw sa langit bro? Mahugawan ng langit. Kaya physical man good bro. Lagi, unsa may hugaw sa langit nagaso dito bro? Unsa daw? Nahugawan mga langit, unsa may hugaw sa langit? Akatong pagpakasalan ni Adon ni Iba dili dito mo. Asa mo na ito mabasa bro, nga nakasala si Adonong si Eva, nahugawan ng heavenly sanctuary. Asa na ito na mabasa? Kasi ito pagkawan sa Apple bro, dito sala nito, dito hugaw. Lagi sala. Asa lagi na, sala to, asa siya, lagi watay na problema nahugaw ato. ang heavenly sanctuary. Bro, wala to'y problema ato bro. Sala jud to siya. Kaya mo to atong Sa maning moderator si Apple maning moderator. Ay si ba mo question lang kung apel ba kay murag libog mo sa mong presentation. Bro, ang sense mo ko ni bro, basta makasala gani ka bro, hugaw gina siya bro. Bro, Dili man na siya ingon nga kay hugaw. asa may nahugawan bro kung makasala ang tao? Bro, Jerwin, asa may mahugawan kung makasala ang tao? Ang tao ba ang nahugawan o ang heavenly sanctuary?
Depende sa topic, bro. Kaya itong gisgutan man, heavenly man, bro, heaven sanctuary. So, ang tao nakasala dito sa heaven, sa Eden, siya dag si iba. Sunod, asa na to mabasa nga mahugawan ng heavenly sanctuary kung makasala ang tao? Sumala lagi, bro, kang adag ni iba, bro. Asa lagi na to mabasa? Sa diyang nakasala si Adan ug si Eva nahugawan ng langit, asa na to na mabasa? Okay, itong puwitan, kabila, atong tanawan dali ha. Katawa. Mga kaigsunan, mga kaibigan. So, ang intention ko dito, ipakita lang sa karamihan Undang na lang, undang na lang ko ano eh. Biblical. Undang na lang Rosales kay galisod lang ka. Lagi pinapakialaman yung aral na Katoliko, unbiblical daw. Pero sa kanila, ito, nahirapan siya, unbiblical yan. Hindi bro, itong basahan dali. Saon pagkahugaw sa langit, bro, nga katong nakasala si Adan ug si Eva namto siyuta na hitabo. Oh, yeah. Dito sa kwando, dito sa kwando, kining Genesis. Basig mo ingon na buka. Ay, bro. Ugma na lang napunta ni bro kay maniudto nako. Udto alas 10 gabing dako. Pikoy. Isa gabing dako Sige, good bro, morning sige, bro, ug gyapon. bro, bro, bro. Magulat ko ako sa riya to din bata sa kwarto. Magulat ko ha. Wala bro Jin, wala tayo to bro Jin ha. Asa mabasa nga kung makasala ang tao mahugawan ng langit. Iyaharam siguro na panudlo, di man ni panudlo sa sabadista. Bro. Oh bro, Oy, nakoy pangutana ba? Tungod sa pagsugod sa panahon bro, niadtong 455 BC bro. Ano sa matapos ng 2,300 ka adlaw bro? kadali lang. Okay niyo, ang paghari sa sala sa kamatayon. Lagi. Busa maingon nga ang sala misulod sa kalibutan pinagi sa usa ka tawo. Og ang kamatayon misulod pinaagi sa sala. Oh, nakasala o niya. Nahugawan siya. Niya nakasala. Og ang Kinsa may naugawan dia bro? Kinsa may naugawan dia? Ang tao gani, nahugawan ng tao, niya nakasala. So pagkato nakasaan tao mo na nakabatog kamatayon. Nahugawan o niya nakasala. Sige. O nga tungod niini ang kamatayon mikuyanap ngadto sa tanan mga So tao. bro, tungod kay nakasalaan tao bro, mauna nga namatay ang tao. Dayon, sa to pa day bro, mao day tong bro, sa to pa day bro, mao day mamatay ang tao kay ang kanadeng kamatayon mao day na bugti sa sala bayad. Ato tiyo subasa ni bro. Di ba kani nga nakasala ang tanan? Noon ang sala diha sa kalibutan. So wala pa ang kasuguan. Wala na daw. Apan ang sala dili pagaisipon nga wala ko ang kasuguan. Bisan pa niini sukad kang Adan hangtod kang Moses. Klaro kayo kang Adan. Lagi. Bro. Ang tao diha bro nakasala. Og tungod sa sala nga nabuhat sa tao gibayran na siya silot nga nadawat mo nang nakabaton og kamatayon, di ba? Niya bro, pangutanan ako bro. Asa mo to yung katawan niya bro? Asa naman nakita na? Nakita na tubag? Wala bro, ang gibasa kay Roma kuan man bro. 5:12 man siguro. Niya bro, lamay nga basa diri bro. Pinagi kang Adan iba. Pinali ka ang Adan bro nga gisugdan sa pagpakasala bro. Nahugawan man niya nakasala. Karon Asa lagi bro, nga sa nakasala ang silang Adan ug si Eva nahugawan ng langit. mo itong sa isagay nga nangatawa mo kay niyo ka asa mabasa nga ang langit nahugawan pinagi sa tao. Katawa mo.
Asa lagi mabasa lagi na to lagi kaya akong basahon dire karon dayon. Kaya akong mga viewers gahulat po ko mga viewers dire. O, basa ha. Basa ha. Ipabasa na Roma uno, 5:14. Sige, ingon siya ha. Ingon siya mabasa sa Roma 5:14 nga kung makasala ang tao mahugawan ng langit. Basa ha. 5:14 sa Roma. Na? Roma 5:14 sige ingon dire. Sa 12, paingon, 12. Para maklaro kita ang imong sala ni 12. mga kahugaw. 12, okay. 12, 5:12 tatawag sugod tama sa 14. Miabot sa kalibutan ang sala. Pinaagi sa usa ka tawo ang sala nagdalag kamatayon. Busa may kailap ang kamatayon ngadto sa tanang katawhan kay nakasala man ang tanang tawo. Dinhi nas kalibutan ang sala sa wala pa gani ihatag ang balaod. Apan diin walay balaod, wala usay sala. 14. Apan sukad sa panahon ni Adan hangtod sa panahon ni Moises, ang tanang tawo giharian sa kamatayon bisag kadto wala makasala sama sa pagpakasala ni Adan sa iyang paglapas sa sugo sa Dios. Nagulagway si Adan sa usa ka tawo nga umaabot. O may giingon diya nga nahugawan ng langit. Taka. Rosales, oy. Ang pangutana tinaw kayo. Asa mabasa nga sa dihang nakasala ang tao nahugawan ang langit. Kay mo na imong basihan ganina. Ingon ka nahugawan ng langit tungod sa sala sa mga tao. Kan asa mabasa nga sa dihang nakasala ang mga tao gikan sa panahon ni Adan ug ni Eva nahugawan ng langit. Bro, nangutana kang Rosales, bro, kung kinini ang kanus matapos ang kinini ang kuan sa pagsugod sa panahon sa 457 BC kanus anos matapos ang 2300 kadlaw. Lingaw na di ba? Rosales, nakoy pangutana ba? Kaning 455 BC, ano sa matapos ang 230 kadlaw? Uy, Okay, sumala sa nabasa bro. Kaya na bro, unsa man bro. Di gyapon mo kuha na to nga. Sugad man kang Adan nakasala. alay, Ang isit sala, aside sa nato na. Isit aside sa nato na. Nakoy pangutana gamay ba bro? Libog ko to yung mag-explain. Kano sa din na matapos ka ng 457 BC nga adlaw bro? Ay sa bro, dili sa ko na bro, isgutan bro kay ano mo ambak mo tali bro nga atong isgutan diri bro nga ang langit tawgawan pinagi kang Di ba, Adan. mo man yung topic, di ba? About aning mga 200 Ay sa lagi bro, ikaw lagi bro, ayun na ilubog lagi. Kay kabalo ko bro, di mo kalusot ya banda. Ang mangutana lang ko bro, nakasala. mangutana lang ko ba? Clarification na ko wala mo ko may Oy, ato na isapaw niya bro. Isunod to na imong pangutana bro. Ato sang tiwason ninyong katawan niyo para mahilaw mo na yung katawan niyo ba kay Sige, hilawa mong katawa bro, hilawa bro. Kanang nagulat ko sa imong bersikulo. Asa ito mabasa nga sa diyan makasala ang tao na hugawan ang langit. Mogawan ginalangit bro kay ngano dito ama si Adan naka bro ang langit bro dili na putli bro sultihan tika tungod kay ang tawo nakasala. ang langit dili. Asa lagi mabasa nga Asa man nahugawan nababasa, ang bro, nga ang langit? langit nahugawan dili puti kay nakasala ang tao asa man na. Oh, asa na mabasa? Sumala galing atong ibasa kay na Roma 5 14 nga Wala dito bro. gibasa na Ang ako kanang Roma 14 bro akong explain na bro. Ang kanang Roma 14 nga imong gigamit tungod kay nidagsang ang sala sa kalibutan nakasama ng tao mo na ang tao nakabatog kamatayon kay mo na silot sa sala. Therefore kung imo gunang palalo magtuon ngano man ni mga puyang bata mga matay man sugahambin og sala kinanglan ang bunyagan. Kay naman ay sala kay ang bunyag paglagkat pa sa original nga kasalanan sad. So disit aside sa nato ng bunyag ha. Alita si mong gingon wala man na dia bro, wala na. Okay, dito sa kwan bro sa Hope 15. Hob na pod. O tanaw na to Hob, ito Hob. Hob daw. Hope 15. Hob 15 na pod. Hob 15. Hope 15. Unsa ba niya Ah? 15? Asa nga verse? Hope 15. Hob 15. Aniya karon siya dili mo sa Sige. iyang mga balaan. Oo, Hob 15. ang kalangitan dili hinlo og iyang
Oh, Asa na basa? Asa na basa? Asa basa? Oy. Asa basa na? Oh, Oh, 15. Unsa ka oh, version? gisi-ginsi. Unsa ka version? Ang Diyos dili musalig sa iyang mga anghel. Kay bisan gani sila sa iyang pananaw dili man putli. Anghel may gipasabot diri. King James, King James. King James ha. Basa na ko sa King James ha. Bisaya. O mga gyapon, ang context ana anghel man gyapon. Bisaya. Basta sa bro. King James. Bisaya. Oh, Bisaya, mura Bisaya. gyapon. Anghel man gyapon na. 15 daw. Itong basahon be. Dili man daw pukuan bro. Di man daw ang kalamitan dili may mahinlo. Sa 15 daw. Itong Anong di basahon ba sa na. mahinlo? Ania karon sila. Ania karon siya. Dili mo salig sa iyang mga balaan. Ko ang Anghel. kalangitan dili Dili. mahinlo sa iyang mga mata. Oy! Sama na, di mahinlo. Nganong di mahinlo? Anghel man lagi na, bro. Bro, anghel may gipasabot. Awa sa ang pulong sa Dios ha. Ang pulong sa Dios lahi na po niya translation ha. Bro. Wala gani ay sa paminaw ko do. Ang pangutana, nganong di man hinlo ang langit? Dili Ano man ang di- langit ng dili hinlo. Ang anghel. Basahan ako ha. Wala gani musalig ang Dios sa iyang mga anghel kun kining langit nun nga mga tinuga. Tinuga ha, tinuga. Dili hinlo sa iyang pananaw. Mga anghel ng mga tinuga diha. Oh, so ibig Anong sabihin bro, gingon ang niya langit- nga dili hinlo, anghel na. Ang Bro, pangutana, Bro, ang Bro. sabot mo dito sa King James, langit, dili daw hinlo. asa lagi bro, Tan akong basahon Ayun, sa King James bro. Bro Jando. Basahan Ah, na po sige. sa King James sa 15. Karon, Ah. mutay na kasi mo bro. Mo yun ba mo bro nga sa langit na initabo nga gira? Sige. ano rago din nyo ha? Ano niya? Naigubat man itabo. Mo yun ba ba na? 15 sa hope. Ah. Ha? Bro, naabot man kagira bro nga ingon nimo kung makasala ang tao mahugawan ang langit naabot kagira unsa may labot ni Adan ug ni Eva sa gira nga nahitabo. Oh, wala man mo kabo, wala man mo istorya na rin no. Oh, sige, okay ra. Dito baga lang po tana unsa may labot ni Adan ug ni Eva sa gira nga nahitabo. Mo man yun doon gud nganong si Adam si Iba nakasala tungod kay nahitaw buo man ang gira sa langit. Mo kay gitawag Lucifer nga napildi siya gibutang din siya sa kahoy. At tungod sa gira nakasala si Adan ug si Eva. O to inungdan. Ang yawa nagamit siya og mananap nga pala si Adam si Iba makasala. Sa ato pa sa Ibig imong sabihin- pasabot nimo, bro. Nakuha lang ko pasabot mo, bro. Buot nimong pasabot, wala pa nakasala si Adan ug si Eva na hugaw ng langit. Mo na ang sinugdanan sa pagkahugaw sa langit tungod sa gira nga nagtabok. Bro, naggukod ako sa imong reasoning, bro, ha? Mo Huwag mo yung reasoning, ha? ang langit Ah. nahugawan tungod sa kang Satanas. Oh, mo man ang ito. Nasabot. So, buot nimong ipasabot, wala pa nakasala si Adan ug si Eva na hugaw ng langit. Ang sabot nimo? Dili bro, ang hinungdan bro nganong ang langit nahugawan tungod kang adong ni Iba. Kay diha mo nagsugod gyud sila ha. Pero ang Sige, hinungdan ko na, asa kay lagi na tungod tumabasa sa- lagi na. Natungod sa sala ni Adan ug ni Eva na hugawan ng langit. Asa na mabasa? Sa naman ka eh, no? Sa naman mo eh. Gibasa gina sa Roma 5:14. Wala may giingon dito. Bro, Kami na sa bro. wala giingon dito. Mo yun kakaroon nga si Adan nakasala. Way problema nakasala si Okay. Adan pero wala Ano, na mo yun hugaw. ka. Ay sa, nagtubag Sumala. pa ko. Nagtubag pa ko. Sumala sa- Bro, nagtubag pa ko, bro. Sinuod nakasala si Adan ug si Eva. Pero wala na hugawan ang langit pagkasala ni Adan ug ni Eva. Oh, next question. Oh, 15:15. Ang langit nahugawan. Mo yun kani dili. Dili ko muuyo nga ang langit ang nahugawan, kaya ang nahugawan diya ang mga anghel. Nya ang mga anghel na aman sa langit mo nang ang but pasabot diya ang anghel, dili ang langit mismo. O sunod nga pangutana. Oh, so kung hugaw ang anghel nga nasa langit, ibig sabihin, nahugaw ang langit tungod kay naa ditong anghel. Dili na mao, ang gipasabot nga nahugaw katong mga demonyo nga nagigubag dito. So ibig sabihin,
ang hinungdan nganong nahugaw ang langit tungod sa itong mga demonyo na dito. Dili. Oh, O, dili ang langit ang nahugaw. Ang nahugaw ang mga anghel. Dili ang langit. oh sino? Basahan daw, Ben. Balik ko na kung basa, balik ha. Job 15:15. O, 15-15 ang gingon din eh. King James ha, Oh. King James. Ang King James. Diyos dili mosalig sa iyang mga King James anghel. ba? King James, King James. Mora gihapon storyahan lagi bro, mora nga King context lagi bro. James, King James. Ay bisan gani sila sa Yeah. iyang pananaw dili man putli. Mora gihapon storyahan. Yeah. Tanawan ninyo ha, King James ha. Tanawan niyo ha. O, King King James, James. tanawan ako din niyo, King James ta. Kaya gusto mo yun siya King James. Ani akaron, siya dili mosalig sa iyang mga balaan. Kaning balaan din mga anghel yan eh. Yeah. Oo. Ang kalangitan dili mahinlo sa iyang mga mata. Lan Okay. naman. 16. Labi pang dili ang tawo nga dulumtanan og mahugaw. Ang usa ka tawo nga nagainom sa kadautan ingon sa tubig. Ang buti pasabot diha, ang anghel dili masaligan sa tawo pa ka nga tinubigon pag inom ang mga ang sala. Pwede ka ta, may balita Biblia ha. 15 to 16. Tana ko si mga bro. Ito basahon. Ako basahon. Tana ko si mga bro. Ang Diyos, ako sa basahon. Ako sa basahon. Halok ko sa basahon eh. Isa lang ka Ah. pa. Muni Sumala context ka na, na. Bro. Ay sa nagtiwas pa kog basa. O basa na ha? Ang kontekstuhan eh, dili siya musalig sa iyang anghel sa tao pa ka. Oh, ang Dios dili musalig siyang mga anghel kay bisan gani sila siyang pananaw, dili man putli. Ang tao pa ka ha? Ngayon no yanuhon lang niya pagbuhat ang dautan. Sa walay duha-duha, dautan ug ngilad gayud ang tawo. Ang context ana, dili mo salig ang Ginoo siyang mga anghel sa tao pa kaha. Mao na it context diha. Pero katoy mong giingon nga nahugawan ng langit tungod ni adanog ni iba wala gyud na. Okay, mutana ko sa imo. Sige go. Sumala sa Job 15:15. Ang gingon diriya paminaw ha? Oo. Ang kalangitan dili mahinlo. Okay. Sumala sa imong nadungog karon, unsa man ang dili mahinlo? Ang anghel, ang langit o ang tao? Objection moderator, false dilemma ang pangutana. Ngano man? Oh. Sa laing version gipaklaro nga anghel ang gipasabot diha. Nag-stick lang siya ang gihimo karon ni Jerwin Rosales gisabong niya ang maing balita Biblia ug ang King James version. Sa maing balita Biblia ang gipasabot anghel. Sa King James version ang giingon dito ang kalangitan ang dili mahinluan. Therefore ang gipasabot diha anghel. Basa tag laing version sa Biblia to prove nga anghel ang gipasabot ang pulong sa Dios. Ang pulong sa Dios ikatulong nga version. Oh, sige, Para sige. o katulong nga version ang giingon dire. Mutana. Katulong nga version para makita ko ang Palong- langit nga gipasabot. Paluwa nga pangutana. Bro, ay sa bro, modugang tag ikatulong nga version. Kung saan pa na bro, ikatulong nga version bro, ay sa bro, ikatulong nga version bro kay og sa bro, ikatulong nga version kay kung sa pa na sa away pa na round 1 nakapabor ko, round 2 taw nakapabor ka, kinahanglag round 3 og asa ani ang mulabaw. Round 3. Dugag yun, sige, paluwa pa mga Ikatulong nga version. Ay sa, wa ko mahadlok. Ikatulong nga version. Wala gani mosalig ang Diyos sa iyang mga anghel. Kung kining langit nun nga mga tinuga, dili hinlo siyang pananaw. Oh? Ang tawo pa kaha nga dautan og makasasala og uhaw sa paghimo og dautan. Therefore, ang gipasabot diha nga dili hinlo ang mga anghel. Wala nagpasabot nga hugaw ang langit tungod sa sige, next question. Kini, basawan ako kay yung kailangan another reference. Sumala adre sa Kristohanong katilingban. Basawan ako ha. Paminaw. Sige, gusto Kung ang natin Diyos, kung ang Diyos walay pagsalig sa iyang mga balaan. Another kuha siya, another kay Ogman, another subject siya. Ang iyang pagtanaw hugaw.
kaayo ang kalangitan karon. O yun. Klaro naman yun kayo ni. Ha? Huwag ang iyang pagtanaw. Hugaw kaayo ang kalangitan. O karon, dawato na ni mo na. Klaro naman yun kina. Ano yan to, bag? Oh. Gamit ko contemporary English version. And neither are angels, not in the sight of God. Bro, pangutanan ako bro. Pangutanan ako bro. Tumagas na bro. Kini. Bro. Dawato ni mo ni bro, dili. Gusto ano katilingban, wala problema. Pero ang konteksto lagi na anghel lagi na. Data sa GPT be. Para mahumanta kay puro raman ka diya basa. Sige, basa ta. GPT, basa mo GPT. Ano ang marumi? Ano ang marumi ayon sa Job 15:15? Iman niya. Kapasal. Wala ni nagsulti nga ang tao ang nakahugaw. So naligo siya sa anghel. Sige. Buot mo ka. Ligo na siya sa anghel kay wa man na-prove na tao ang nakahugaw. Hindi mo na yun ko na. Ayan. Wala pa isa ka version mo. Siganahan ka. Wala pa isa version. Wala na. Isa ka version. Ayan nga dali. New King James version. Okay. Okay niyo. Basahan mo. Ano to bag? Ano yan to bag? Akong basahan ni. Nawa ha? New King James version ni siya. Kaya na, King James man to. Kaya New King James. If God put on trust in His hand, and the heavens are not pure in sight, dili daw siya perfecto. Hugaw. Dili perfecto ang langit, dili perfecto ang langit. Not pure. Not pure. So hugaw yun siya. Ang langit ang dili perfecto, bro. Sumala sa mabasa. Not pure. Okay, kaya ang langit magka ang dili perfecto, mangutan ako. Hugaw. Sumala sa Genesis, sa diyang gihimo niya ang langit, ingon siya perfecto dili. Dili siya perfecto, bro. Sa diyan nakasala ang tao. Dili perfecto ang langit? Dili perfecto sa diyan nakasala ang tao. Mo gani ingon na mo. Asa mabasa sa Genesis, bro? Ay ningon manggug ka. Ingon manggug ko sa Genesis sa diyang gihimo niya ang langit, ingon ba siya perfecto yung gihimo o ingon siya kanang kuan? Hugaw. Sumala sa mabasa sa Roma 5:14. Dili gyud tungod kay nakasala si Adan ang langit gyud di gyud siya perfecto. Kay nahugawan na siya. Itunglo na gani no. Ang Ginoo na giningon, tinunglo na. Nanay mga sampinit nga nanggawas. Kasi tinunglo bro, langit bro, tinunglo, langit. Ang tao Ang tao may tinunglo, dili ang langit. nahugawan ang langit gani no. Karon asa pa man imong palusot nimo nga ang imong gusto ng katilingban, niingon man gyud. Alam bro. Sa Genesis 1:31. Bro. Sa Genesis 1:31. Ato basahon. Sige na, Genesis 1:31. Ne. Apil mo ning langit siyang gihimo niya. Ang ingon niya dire. Nakita sa Dios nga maayo gayod ang tanan nga iyang gibuhat og nalipay kay siya. Bro, wala pala kasala ang tao na bro. Kita imong common sense. Nalipay kayo ang Ginoo nga maayo ang iyang gibuhat. Bro, gamito imong common sense ba? Wala pala kasala ang tao. Niya, maayo ang gihimo niya. Kaning panahon nga iyang gihimo ang kalibutan. Asay una niyang gihimo ang kalibutan o ang mga anghel. Layo na sa topic bro. Layo na sa topic bro. Layo na. Di, wala ta nilayo bro. Wala ta nilayo. Actually, wala ka prove dali. Layo na. Sige, balik ta kay nilayo naman ka. Balik ta kay nilayo naman ka. Asa mo nabasa. Bro, nilayo naman ka. Balik ko. Ayoko. Bro, kay Paminaw sa bro. Hoy, paminaw sa ba? Saman. Paminaw sa ba? Kining gitawag ko kuan bro, kining The Holy Bible, Gideon. Kini.
Sumala sa gingon diri, paminaw ha, o sa gingon diri ha. Behold, he putted no trust in sin. Yeah, the heavens are not clean. It is sight. Di ginaw limpyo. Ano yan tubag? Ano yan tubag, bro? Bro, bisan pag, bro, ano yan tubag ha? Paminaw sa tubag. Bisan pag pila ka version. Talaga Ang imong basahon, wala jud kay nabasa na nahugaw ang langit tungod sa sala sa mga tao. Gingon na ganingan not clean no. Ang giingon mo kaganina, maong nanghinlo si Kristo. Maong nanghinlo si Kristo sa langit ng sanktuaryo kay ang tawo gapadayon pagpakasala. Maoy gitubag nimo ganina. Ang pangutana nga nalabyan nato kining liko naman ka sa mga anghel, ang pangutana asa man nato mabasa ng giingon nimo kaganina nga nahugawan ng langit ng sanktuaryo kay nakasala ang mga tawo og padayon sa pagpakasala. Asa nato na mabasa? Mao Bro, natong bro. issue. Mao natong issue ganina, bro. Ang imong ingon ganina ha, nahugawan ng langit tungod sa sala sa mga tao. Muna mong giingon. Oh, wa ta guys mo tong anghel. Ikaw mo Mga ning tao. likoy dia, ikaw mo likoy dia anghel naman na. Alita ka sa tao. Mga Kailangan- Ikaw mo iniingon kalayo na kayo ta. Hilomoy. Ang gipasabot sa Biblia dili ang anghel ug ang tao may nahugaw. Ang langit yun, specific yun siya. Ang gingon lang niya, wa si Balikon ako ha. Nganong nanghinlo gihapon si Kristo sa langit ng santuario sa 1844? Dando, ang imong common sense ba? Mabininong dan gi-block ko nimo kay. Bro, Oh. nganong nanghinlo, bro, Ikaw common sense ba? Paminaw ba? nganong nanghinlo si Kristo? Di ka Bro, konta. ayo, bro, walay trash talk. Ang imong Walay common trash sense. talk. Bro, walay trash talk. Ang gusto Napikon, bro, walay pikon eh, bro, mag-trash talk naman ka. wala ko na. Balikon ako ha. Paminaw sa. Balikon ako ha. Sumala sa inyong panudlo. Balikon ako ha. Sumala sa inyong panudlo sa tuig 1844 si Kristo misulod sa langitong sanktuaryo ng hinlo. Ang hinlo. Unsa gihinloan ni Kristo sa langitong sanktuaryo? Sumala sa inyong panudlo. Mo lagi to, sige ta kay sa balik ka na. Di ta balik. Unsa may panudlo ninyo dito ngayong hinloan? Jando. Unsa lagi inungdan nga naghilo siya dito sa mga Bro, panudlo? na lang bro, jando nga ang langit dili gyud sa hugaw. Sa diyan Bro, balikon ako ha. Bro, I-prove kayo. Stroman fallacy mo na imong gihimo karon. Roman Unsa kabot-bot lagi nimo. ginluan, bro? Unsa may ginluan ni Kristo? Unsa gihinloan ni Kristo sa langit ng sanktuaryo ni atong tuig 1844? Unsa man? Simbolikal lagi na lagi, simbolikal kay Wala mangutanag unsa na, simbolikal ba nagdili? Bro Eugene, baliw ko basa sa lagda nila be aron mabulgar ni. Sige, Kailang sige. lagda ba? Sa tong ingon sa lagda sa 1844 kay si Jerwin gaimbito na nagya ko galingon. Unsa nga page katong Katong may tungod sa 1854. 1854. Sige atong ibulgar ni kay gabuot-buot na nagya ha. Oh, napal. Oh. Ano na to? Kami na sa. Unsay na Sabi itabo mo, sa galing ang version. 1844? Kaning unsay na Kini ang itabo sa Bible niya. 1844? Kami na nga, Bible. 1844 kanang 1844 dia. Oh, Bible ni. Ay sa bro, mabasa sa ko bro. Oh, the living Bible oh. Ay lagi unya na lang imong the living Bible dia. Ang niingon Oh. dre unsa may naitabo sa 1844 kani? New. Kala. Sa Unsa na itabo sa 1844 ilangan ang doktrina. ang tubag sa Daniel 8:14 ang sanktuaryo nga sumala sa hularan sa yutanong sanktuaryo nagkahulugan nga si Kristo ang atong labing taas nga saserdote. Misulod ni ining panahon na sa labing balaang dapit aron paghukom sa tanan. Ini katapos ni ining hukom imbestigatiba sa mga buhi og nga patay si Kristo motindog og mopadayag nga ang kalwasan natapos na. Kini sa pagpamatuod unsay usa ka
sulimning panahon alang sa kalibutan mo ni. O na. So sa 1844 si Kristo sulod sa langit ng santuaryo ng hinlo. Sumala silang panudlo ang gihinluan niya dasala sa mga tao. Tapos sa'yo. Buot-buot mo po, guy. Simbolikal kanina, no? Diligay na siya literal, no? Ang sa Asa mabasa bro nga simbolik na bro. literal gitong sa kalibutan. Bro, asa mabasa bro nga simbolik ka yung panudlo na. Isi, bola diha kay mangita di. Asa lagi mabasa lagi nga simbolik ka yung panudlo na. Sumala lagi sa kingon ni sulod siya sa kita most holy place. Ako pa utana sa Bro, nisulod sila diri bro. Nisulod si Kristo sa labing balang dapit aron pag kuan kining paghinlo sa mga taong nakasa. Di ba? Oh. Ana. Sa mga taong nakasala. Panahon sa labing balang dapit aron paghukom sa tanan. Buti pasabot. Limpyo man hukom, di ba? Sa tanang tao nga nakasala, may gingon diha. Pangutan na Sala. nakasala dito sa langit. Karon ang pangutana. Asa man nato mabasa ang prueba nga nahugawan ng langit ng sanktuaryo tungod sa sala sa mga tao. Muna ko pangutana ganina, hinglikoy na mga sa anghel. Si anghel. Basaw na utro siya, basaw na utro ha. Ania karon siya dili masalig sa iyang mga balaan. Tuldok ha, dili quit. Kanang balaan bro diha. Unsa man na sa may balita Biblia bro? Sige, ino ka lang anghel. Okay, Anghel. Karon. Tuldok ka. Nahugawan ba ang sumala sa home kinsi tungod ba na sa anghel o tungod sa tao? Dili kay sapo kay mutubag man ko. Nawala naman ang Sige. control. Bro, yun yung hindi na ko na bro, Jembis, hindi na ko na. Tilang. Nawala kong kopya. Ay, nako. King James basaha. Ang gingon diri mga balaan tuldok din siya. Ibig sabihin, stop. Sunod, ningon din diri. Oo. Ang kalangitan dili mahinlo sa iyang mga mata. Oh, kalayo na kayo ang anghel ang kalangitan. Sunod, tuldok naman dayon. Ako double tuldok ba? Mo din sa 16 dayon. Nga labi dili pa ang mga tao. Lahi ng tao. Oh, muna kong tubag. Ako, mangutan na sa imo ha. Nga magigagawa kumunta na sa imo ha. Ikaw na. Bro, tumana ko na bro, wapa ka tumusmutan na bro. Asa mabasa. Bro, wapa ka tumusmutan na nako. Asa lagi na mabasa lagi nga tungod sa sala sa mga tao na hinugawan ng langit ng sanktuaryo. Ganiha ra man ang pangutana ha bro. Anong galikay-likay mga nagmaayo? Ang akong bitubag sa imo kay na bro, kay nita mga tao nga nakapahugaw dito sa langit bro. Roma 5:14. Nasa imo bro, dapat ni mo sa dili bro. Roma 5:14, mabasa ba diha nga nahugawan ng langit ng sanktuaryo tungod sa sala sa mga tao? Yes or no? Sumala sa mabasa diha nga si Adan. Bro, nag-assume naman, common mo ha bro. Palas yung presumption mo na imo ha. Dili mo na mapapalasik sa Ang pangutana na ko, asa na tumabasa lagi? Kay ikaw, ayaw ko pasakya sa imuhang mindset, kay imuha man ang mindset. Akong Dili ipalayo ang ebidensya. At ang ebidensya nga nahugawan ng langit ng sanktuaryo tungod sa sala sa mga tao. Bro, kana unsa pasabuti mo nga ng word nga si Adan bro, kasi Adan o si Adan si iba, dili din na siya. Wala sila nakasala dito sa langit. Wala may giingon diha nga nahugawan ng langit ng sanktuaryo tungod sa ilang sala. So litra po litra imong gipangita bro. Natural bro, sa man imong gi-expect di ay. So natao di kag litra po litra di ay. Wala ko nagkuha litra por litra, maski dili litra por litra, basta masabot diha nga tungod sa sala sa mga tao nahugawan ng langit ng sanktuaryo. Sige, niyo ka dili po litra po. Asa na? Litra po litra. Roma. Wala mong ko. Akong basaw na, akong basaw na. Pala makaduwa po nimo mga imo mga audience nimo dia ba nga sila makatunan ba. Basaw na. Bisan pa niini sukad kang Adan. Hangtod kang Moses. Ang kamatayon naghari sa katawhan. Bisan pa sa mga tao kinsang mga pagpakasala. Uy, mo ba? Dili sama sa mga paglapas ni Adan. Si Adan mo'y usa ka
ulagway niadtong niabot nga kauliay. Oh, klaro kayo. Si Adan ang hinungdan. Sila. Kunya, so pamali mo na. At masahon diri be kay Basa akong diri. Oh. Para makita na to ang sayop ni Jerwin. Eh, sa'yo. Dali. Oh. Basa na. Di lang yung Ayon sa Roma 5:14 to 16. Narumihan ba ang heavenly sanctuary dahil sa kasalanan ng mga tao? Kung pagpabatayan ng Roma 5:14 to 16, hindi sinasabi ng talata na narumihan ng heavenly sanctuary dahil sa kasalanan ng mga tao. Akong pangutana, kung naimuhang gihimo, fallacy of context to me na siya. Yes, palasi. Fallacy of context to me na siya. Atong itugot nga di daw atong Asa ang prueba, bro, baski nililitra po litra bro, asa ang prueba nga sadya nakasala ang tao na hugawan ng langit ng ay lagi pa santuario? tipo nga daot ba? Wala tipo nga daot balik. Ako mangutan ako sa imo ha. Ibalik ko Sige. sa na. Okay. Sige. Asa nakasala siya ng si iba? Sa langit o dili? Dili bro, nakasala si Adan ug si Eva sa Ginoo. Kaya ang Ginoo nagsulti, ang Ginoo nagtiwas ko. Nagtiwas ko. Wala ko ningon nakasala sa Ginoo. Nagtiwas ko. Ha? Unsa man ni siya mangutana sa tuwa nga? Patiwas ako, unsa man ka? Asa nga lugar nga nino? Wa ko ningon nga. Asa nakasala si Adan ug si Eva? May putana nimo? Where? Oh. Nakasala sila sa Ginoo. Kaya ang Ginoo gaingon sa ilaha nga ayaw mo kaon anang prutas, nangaon man gyapon, wala nakasala sila. Sa Ginoo. Where bro, where ang gipangutana? Asa sila nakasala? Sila si iba. Asa o diin? O sige, diin. O diin. Diin sila nakasala didto sa Sa Garden sa Eden. Sa Garden of Eden sila nakasala. Oh, nasa Ano man? Kaya gaingon sila sa Ginoo nga dili ko unon tong prutas nga gidili sa ilaha langaon man gihapon. Mo tong lugar diin sila nakasala. Oh. Asa Asa bro? Nasa langit o wala? Nasa yuta. Nasa yuta. Naman sa yuta ang Garden of Eden, wala man sa langit to. Asa man dahil sila asa man dahil yung Garden of Eden? Bro, asa man dahil yung Garden of Eden, bro? Nakasala gali sila dito sa langit. Wala ko, ito, kapataka ka wala niya. Nakasala sila sa Ginoo. Kaya ang Ginoo manggod, nagsulti sila ha, ayaw ninyo nagkanaan ng kahoy. Sunod pa utana na ko sa imo. Sunod pa utana ko sa imo ha. Sunod nga pangutana. Dawaton ba ni mo ning giingon diri nga ang langit ugaw o dili? Bro, Strawman pala sina na siya, red herring na kayo na. Ang giingon mo kaganina na hugawan ang langit tungod sa sala sa mga tao, sugod ni Adan ug ni Eva. Muna yung giingon kaganina. Kana mo yung pangutana sa ako, akin mo na akong gisupak, sunod pangutana. O mo gani, sumala sa mabasa diri giingon diri ba nga ang langit hugaw. Tinuod di siya o dili? Bro, dili tawo nakahugaw diri abo, sunod nga pangutana. Kasi dili tao. Dili tawong nakahugaw di ang giingon nimo kaganina ang tawo ang sala sa tawo mo nakahugaw sa langit ng sanktuaryo mo na imong tubag ganina so dili tawo sige matud sa giingon nimo nga dili tao ang nakapahugaw ibig sabihin ba nga nahugaw gid ang langit yes or no sayo ngano man kay imong giingon kaganina ang sala sa tawo mo nakapahugaw. Gibasa ni Eugene gapo, ang gihinluan ni Kristo dito ang sala sa mga tao. Dili sala sa mga anghel, unsa man siya tao. Sunod nga pangutana. Sunod nga pangutana. Tao ang nakapahugaw, kinsa di ang nakapahugaw sa langit? Dili ang tao. Dili Ang kali. ikuan mo kaganina, bro,
Bro, ang ingon ni mo kanina, bro. Sa mo ni siya, eh. Ako na ko'y pagawas ng Kwanbe kaning Hindi na. Strowman. Wala na. Mga kaigsuna na, ako'y pagawas og unsa ning Strowman pala. Aminaw ba? Asa. Mahadlok na siya, ibulgar, oh. Different policy. Ibulgar ang bakas mo. Policy, ha. Strowman. Tanawan ninyo sa mini sa Strowman. Yes. Tanawan nyo, ha. Kung sa mini sa Strowman. Refuting an argument different from the one actually under discussion. Kung sa may discuss na mo ganina, ingon siya, ang nakapahugaw sa langit ng sanktuaryo, ang sala sa mga tao, servant ni Adan ba? Ingon niya ganina. Ako tungutan na siya, asa na mabasa, nga nahugawan ng langit ng sanktuaryo, tungod sa sala sa mga tao, ang gidaganan, dili na sala sa mga tao. Bro. Sala sa mga angel. Dili mo na may atong issue. Kung sana siya, refuting an argument different from the one actually under discussion. Kung sa mga tao, noy, unang focus sa atong argumento. Okay, punta na. Bro, usbo na ko ang pangutana, bro. Nani ha? Tinaro ba ito ba? Kay tinaro man ito wag yun. O, tinarong mo na ito, Ako pangutana, bro. Ako ipangutana, bro. Dahil na, nangutana ko sa imo ba nga dawaton ba ni mo ni nga naugawan ang langit yung ka nga dili tao ang nakapahugaw kanang word dili na ko na dawaton, bro, tungod kay ang giingon nimo ganina ang tao ang utana uy premise sa man di premise pa to ningon premise pa ba ningon ko kay nga dawaton ba ni mo ni nga naugawan ang langit ingon ka nga dili ko mo dawatan na kay dili tao ang nakahugaw. So kanang word nga imo gamit nga dili tao ang nakahugaw, ibig sabihin nahugawan gyud siya pero dili lang tao. Karon ako may pangutana sa imo. Kay dili man tao ang nakapahugaw, sumala sa imong tubag. Kinsa din nakapahugaw sa langit? Tubag. Dili tao. Kinsa? Ang mga anghel. Ang mga anghel. Sa ato pa, bro. Bro, isa. Ang mga anghel. Sa ato pa, ang imong giingon gaganina, sayo. Paluap. Sunod sayo pa, sayo. Pangutana. Sa agri ka, sayo mo tubag ganina. Agri ka to, sayo mo tubag ganina. Paluap. Agri ba ka? Mangutana ko, bro. Ganina. Dili lang ko agri, bro. Mangutana ko, bro. Ingon man gaganina nga tao, sala sa mga tao. Ningon gani ko sa imo lagi nga dili na ka bukuron dira mangutana gani ko kay ikaw may nasayod ka ha o sige paluap ko ningon ka nga bro kanigin mo dire, bro, sa inyong lagda, bro, ba ay nako ay sabi ay kanigin mo yung lagda dire tanahan yung lagda unsay nahitabo sa 1844 ang sanktuaryo nga sumala sa hularan sa yutanong sanktuaryo nagkahulugan nga si Kristo ang atong labing taong saserdote. Bisulot dining pa ay saksapo, bro, no sa man kay inyong aning lagda. Bro, ayog likay inyong lagda. Bro, halata kay ka, bro, likay ka sa inyong lagda. Mangutana ko. Ay likay ako tawasan diri ha. Nagkahulugan nga si Kristo ang atong labing taas nga saserdote. Bisulod ning panahon na sa labing malapit aron paghukom sa tanan. Pangutana, bro. Kung may hukman niya sa hukom investigatiba, bro. Sala sa tao o sala sa anghel? Unya na lang kay palo po ko tanan sa imo. Bro, inyo ha man ning doktrina. Bro, ayaw Strowman lagi. Kaya inyong doktrina tong gisgutan. Bro, Rosales, pangutana ni mo, Rosales. Ay sa ako, mangutana ko. Mangutana pa ko lagi. Wala pa mo ko kapangutana ni mo. Ako na po yung mangutana ni mo. Ay sa pila-pila mo dito biya ka. Banduwa mo lang kasara man kasara man akong pangutana. Ningon biya ko gila, bro, nga pag mutingo kang isa dili mo sa akong isa. Lagi. Ano man sharing naman lang ni ato kay di naman ni debate. Okay, sharing gani. Mangutana lang ko ni mo isa ba. Kana bitang. Dili isa lang gid ang pangutana kang Jando. Bro, Jando, isa lang ba? Sa man ikoy last na gito ba? Sige, gani mo, sana mo. Kanang sa inyong doktrina ha, sa inyong doktrina ha. Inyong doktrina kay mo ingon gayna nga ang anghel mo nakapahugaw, di ba? Ano yan tubag? Ano yan tubag? Sumala sa 15-15.
Premise pala. Mangutanam siya, di man tapat bago ni noon eh. Dili, premise pa man gud to. Hindi yung Ah. kagay anghel ang nakapahugaw ato, dili tao, di ba? Anghel. Sumala sa Hope 15-15, ang helo inugan nga nahugawan. Karon ang giingon nimo kaganina, ning sulod si Kristo sa langit ng sanktuaryo Oy, sa bro. tuig 1844, Hindi naman aron ikadong ni. oh, Pabubog, hindi ko tala, no? O bakit ko na tala? Premise man to. Premise man to. asa na inyong doktrina? Dahil nga hindi naman inyong doktrina ng pangutanan ni mo nako. Ah. Ang ato bro, ang atong gisgutan bro, ang inyong doktrina. Ay, sa kaya kung giko ang imo argumento nimo kaniyong kang langit wa mo gawon lagi. Muna mangutan ko si mo ha, kay klaro nako. Di, Ah, sige, ang muna atong ako gisgutan, bro, ang Bro. atong gisgutan, inyong Hindi handok. sa ba? Is bandok dito sa mangutan gyud. O, dyan kong hadlock. Ah, sige, Strawman pala kamando, siya, wag kamando. na. Basta Okay, pala kamando siya, ka. di mo pumutugaw pala si bro. Strawman na siya, bro. Wag man Ah, ko sige. nagpunta na mong giingon nga ang... Sige, mangutan na. Mangutan ako bro. Bro, Sige, mangutana tana. og isa ka pangutana, bro. Ah, sige, mangutan ako. Muna mo mangutan na bro. Ningon kagay na bro nga ang anghel ang nakapahugaw sa langit. Okay. Dili ako giingon. Si Hope may nag-ingon. Dili ako. Siya man nag-ingon. Karon ako pangutan na. Ang anghel bro, asa man siya bro? Nasa langit o wala? Mo na nasa langit ang anghel. Oo. Nasa langit ang anghel. Okay na. Musa, sayop imong giingon kaganina nga nang hinlo si Kristo sa langit tungod kay ang mga tao gapadayon pagpakasala. Sayop gyud to, wa ka kabantay. The Brother. more nga mudagan ka sa anghel, the more ka nga naglikay sa imong istan. Brother, Di na mangutana mo ko bro, di na mo bro. Dodong Okay, Rosales. Ibig sabihin anghel. Hindi naman lang ang gisgutan. Dodong Rosales, mangutana ko nimo. Dong Rosales, Ang mangutana ko sensa ni nimo. bro, nagawa gid ang langit bro. Muna nga minloan gid siya. Bro, ang atong gisgutan diri bro, nganong nang hinlo si Kristo sa langit ng sanktuaryo. Wala atong gisgutan. Kaya ang imo na ninyo, ang cleansing of the sanctuary, maunay katumanan sa Daniel 8:14. Inyuhan ng istan ha, nag-cleanse sa langit ng sanctuary kay katumanan sa Daniel 8:14. Nang hutana ko nimo ganina, unsa day gihinluan ni Kristo sa langit ng sanctuaryo? Ang giingon nimo sala sa mga tao, sugod ni Adan ug ni Eva. Nganong diha na makagadagandagan sa anghel nga dili mo na mo hinong na nanghinlo si Kristo. Unsa man ka? Nakoy pangutana ni Kadasig ba? Regarding nga ni inahang kining 2,300 ka adlaw ba? Pwede na ko mangutana ni Manny, bro? Sige bro, pangutana lang bro. Una na kong pangutana, bro. Una na kong pangutana. Dahil po ma. Alagay, una na kong pangutana. Unsay nabati ni Daniel sa usa ka balaan? Unsay nabati ni Daniel sa usa ka balaan nangutana sa labing balaan? Oh, wala ko kabalo na bro, kaya man pumati. Ano ko pumunta ko nimo. Wala sa kabalo. Sige. Siya Sunod pumunta na pangutana, bro. Siyempre nasubo. Nasubo? Ay, cellphone. Akong basahon ang tubag sa inyohang lagda ha kung nasubo ba. Daniel 8:13. Unsa kay dugay unsa ka dugay ang pananawon may tungod sa halad. No. Amo lagi na dili nasubo. Sige. Lahi pangutana, bro. Unsa ba ang tubag niya nang May unod. di way unod? Ade, ako'y pangutana ni Obe. Ay, sis, sige na pangutana. Lagi, ane, tinarong na niya akong pangutana, bro. Ay, nako. Kanang inyong Tinarong. kanang tungo kuan ba, bro? Kining tungod Tarong sa na, tarong na pangutana. lagi kanang tungod sa pagsugod sa panahon sa 455 BC nusam nam tapos, bro. Ang adlaw nga 2,300. Sa katapusan na siya bro. Matapos siya sa katapusan. Ha? Matapos na sa katapusan. Di ako pangutana ha. Katapusan. Sa bro, dara bro ha. Tungod sa pagsugod sa panahon sa 455 BC, ano sa matapos ang 2,300 ka adlaw?
Oh, diya para sa gitawag 1844 mo man siya ang gitawag cleansing. Naingon ka nga walay katapusan o sa katong sa katapusan? Sa kuan gitawag og final judgment mo na siya ang katapusan. Pero kanang Dili mo, gitawag 1844 oy, taka lang kanya. 1844 lahi na siya, cleansing na siya, bro. Unsa day ka? Mo gani Ang gitawag. tanawa ra god, bro Eugene. Cleansing. Bro Eugene, tanawa ra god. Ang akong pangutana ba bro? Ang akong pangutana ni bro ha? Bro Eugene. Tungod sa pagsugod sa panahon sa 457 BC, Pulihan niya mo kasi masisa pa sa. ano sa matapos ka ng 2,300 kadlaw? Gay na may dando si pangutana. Unsa to? Tungod Ano sa matapos ang- pagsugod sa panahon sa 457 BC, ano sa matapos ang 2,300 kadlaw? Diya, sa 1844. Sa 1844. Di mo di po lagi. Oh. Oh, ang gitawag og the sanctuary cleanse. Oh, pero ang sikan kaming wala pa na. Kaya dito man na sa katapusan revelation man na. Taka naman ni si 1844 lagi ko to, bingo siya tamos katapusan, takal tabi. Di ang gingo man ni Wala, di mo nagkasinabot. Bro, kana nga pangutana bro, dire rin ako nagikutlo sa inyong lagda. Wala mo nagkasinabot sa inyong lagda. Ay, Ingon silang lagda, kutob sa 1844. I-search ako na bro Eugene. 457 BC nagsimula hanggang 1844, ilang taon yan? Tanara god? Awa mo gawas 2,300 days. Sa to pa, mahuman siya sa 1844, sumala sila panudlo. Kunya iyang to bagarong, ang to sa katapusan, takalag tabi. 1844 man ang tubag na ko. Yeah, sanctuary cleanse. Noon sa ka. Okay bro, naapokila yung pangutana bro. Kanang unsa kada kong butang may tabo sulod sa 70 ka semana? Unsa man yung dakong butang may tabuan ng sulod sa 70 ka semana? Oh, muna siya ang talang gitawag bro nga the gospel is speech to the Gentile. Say the gospel is speech. Sumala sa kuan kalang gitawag 70 weeks. Sure na kaanang tubaga nga ang 90 mahitabuan ng 70 ka semana ang ebanghelyo, the gospel is speech. Oh, gikan sa kuan bro kanang gitawag og 69 week 487 days years. Mm. Paingon na siya sa 33 AD 34 AD sa the gospel is speech to the Gentile. So, Ano siya bro? kanang the gospel is speech to the Gentiles, dili na mo ang pagtungha ni sa Mesiyas. Oh, layo na kayo na si kuan na. Okay, sige ha. Kani nga pangutana bro, kani nga pangutana, gikutlo na ko ni sa inyong lagda. Ang tubag sa inyong lagda mo ni. Ang tubag na nga pangutana sa Daniel 9:25 to 27, ang Mesiyas mutungha human sa 69 ka semana. Nga mo ang 483 ka tuig. Nya mo ha man, the gospel is speech to the Gentiles. Ang kuan man lang bro, ang pasabot man lang bro. Wala mo nagkasinabot ani. Wala sila kasi sinabot ana. Oo man na siya. Nangutana bitaw ko nimo og mo ba na pagtunga ni Kristo sa wala layo na. Ningon man diri mo ang pagtunga. Ha? Ang sa'yo, sabot mo, pagtunga. Pero lahi niya, pagtunga, bro. Lagi hapon. Lahi Sige, ang mga pagtunga o pagtungha. Ayaw, Sige bro Jerwin. Pero pagsabot, lahi Bro Jerwin. o pagtungha. Ha? Lahi. Bro Jerwin, Unsa man nanudlo ni, bro? mo bro Jerwin. Unsa man ning the gospel is speech to Gentiles? Ang mensahe, nasangyaw nga to sa mga hintil. Speech? Speech? Speech ba? Preach. Preach ba? Bro Jerwin. Mutan ko nimo kay haman ng doktrina bro Jerwin ha. Unsa man jay panudlo sa Seventh Day Adventist nga anong si Kristo nang hinlo man sa langit ng sangkaryo. Balik, totoo ano yun. Unsa naman yung tawa na eh. Sige, ano makainom sa ba? Kaya nagdaka na ba is di maglantaw na ni Raba. Sumala sa panudlo sa Seventh Day Adventist. Sumala silang panudlo unsay gihinluan ni Kristo sa langit ng sanktuaryo
pagsulod niya ni atong Bro, 1844. agawan lagi mo siya, bro. Ang inungdan mo na yung hinduan, bro. Ay, gaba. Kung sa yung gihilungan, nag-ispas ni Panudlo. Kani bro. Apangutana na ko bro. Unsay mahitabo sa tunga-tunga sa simana kon mahuman ang tulo og tunga ka tuig? Tulo og tunga ka tuig. Ha? Unsay mahitabo sa tunga-tunga sa simana kon tapos sa tulo og tunga ka tuig? Akong basahon sa mga Daniel Noybe na siya. Daniel Noybe. Na simple king tubag. 27. Simple yung tubag, magbasa pa ka? Kadali lang, bro. Di lang ko ito magpatikatikot kay isa bang kay masipyat ta kabalob ako sa inyo nga. Gusto kay mo mga Dili siya sa ito, bro. Eugene siya sa ito. Wala. So bro, na alas Mateo, 11 naman Mateo. bro. So Daniel, mo-off Noybe. na ta sa to ang discussion bro kay alas 11 na Huwag siya magpamatuod sa ligon na tugon. Uban sa daghang sulod sa mga kasimana o ang tunga-tunga sa simana iyang pahunungon ang paghalad sa mga paghalad sa kalanon. Muna siya bro. Sige. Iba mo sa Muna siya bro. Ah, bro, kay alas 11 naman bro, ugma na punta bro ha. Salamat sa panahon. Okay. Sige, dyan daw. Sige. Ikamutin daw yung langit ni mga gawi. Palasi na yun. Balik ka tubag. Basta kay the Gentile or the gospel is speech to Gentiles ha. Spits. Spits. Masay Ay, Fritz. nako. Fritz ba tudlo? Isang niyo mensahe. Napatoy mo ha ganinang ininglisan nga the gospel is to preach the Gentiles. Ning gisan gibasa mo na ko taon. Sa ka. Pero nakasabot Wala, ra pud dili ko ko nimo kumpensa. kay. Dili- Ay bro, dili- na ako'y dili- pangutana unsa may tinagalog anang verb bro? Ito daw? Unsay tinagalog term anang verb? Verbo. Verbo. Kung man ang mong mo. Verb katong verb is an action word man ano, di ba? Unsay tinagalog ana Sa man. sa term nga verb? Verbo lagi. Kanang verbo lagi. Dili nang verbo nga kanang verb Tagalog ba verb siya? nga action word. Verb nga action word. Verbo, kuha lang verbo. Word man na. Unsa mas Tagalog ng verb? 'Di ba? Noun is pangalan. Pronoun, 'di ba? Kanang verb unsa man na? Verb. Pandiwa. Masiro na bro. Unsa may meanings pandiwa? Unsa may meanings pandiwa? Pandiwa. Kan. Kanang salitang lagsaan ng kilos. Masiro na. Pataka ra man ka. Ang pandiwa gani pan nga gihiwa-hiwa. Binuang ni mo. Wala di aron. Bitaw mo out tata bro. Salamat guys panahon bro.